Maayong gabi, Sugbo. Maayong gabi sa akong mga pinalanggang kaigsoonang Sugboanon. Niana usab kita sa atong inadlaw-adlaw nga pagtaho kaninyo ang gitawag na karon og ang probinsyana nga daily updates. Wa ko makakuyog ninyo gahapon, saylo ako kay baw ko nga duna na unta toy advance nga kanang alert nga musugod na unta apan wa gyud nato malikayi nga dunay kakulian sa tinuod dugay kay nahuman ang among meeting kauban sa mga schools division superintendent o kuyog sa atong regional director sa DepEd ug mauto nga karon na lang unya ang nakanindot ani ron kay tiag gyud kuyog nako ni ay kuyog nato nga duha ka mayor ang usa gikan sa pinakanorte gyud sa isla nato sa main island gikan sa Daan Bantayan si Mayor San Shimura gikakuyog ni nato siya ngadto sa Malapaskwa nga pagkadaghan ra ba ninyo nga nitan-aw sa atong live nga feed from Malapaskwa Island itself og mautong nakahuna-huna ako maitingali sukad karon mangita tagpaagi nga doon na sad tay ma-feature no doon na tay episode nga ma-feature sad nato ang usa ka tourist destination usa ka lungsod so kahatag tog idea niya si Mayor San Shimura unya niya sad ang atong buutan maanyag og aktibo kayo nga mayor sa lungsod sa Cordova niya si Mayor Techi Sitoycho. Kuyog sab nato si ang atong chairman sa Committee on Tourism ang atong batan-on apan pagkakugihan nga board member Red Duterte. So, mahimo ba nga maminaw ta usa ninyo para maka-shout out mo. Kuha sa inyong mga master makita inyong kaanyag kagwapo. Shout out mo ngadto sa inyong mga constituents kay daghan ra pa mo tan-aw no? Daghan. Ladies first. Okay. Maayong gabi Sugbo. Kay Baluko nga naghuwat gayud mo sa episode permi sa ato ang mahal na gobernadora sa iyahang probinsyana. Nawala ang probinsyano pero nainipuli. So, mga mahal kong Cordovanhons, naami karon na ako diri karon kuyog sa ato ang mahal na gobernadora o nalipay kayo ko nga naka-witness ko ani live kag diri gyud mismo sa Capitol gikan meeting para sa ato ang pag-revive sa ato ang tourism industry. So, usa ni ana ang Cordova. Dakong pasalamat nato sa ato ang gobernadora nga iyaha gining gitutukan kay kaning ato ang tourism industry dako kaayo ni ikatabang sa atong ekonomiya. Salamat kayo go. Ay, thank you kayo Mayor Techi. Nindot kayo ning lungsod sa Cordova. Kibaw na bitaw gyud mo nga ang sikat kay dito Bakasi. So nindot kayo ato dito kidaghan pud kaayog mga seafood no nga presko kaayo sa ngatanan. Yes go. Ang atong mayor sa pinaka norte nga lungsod sa Daan Bantayan. Daghan king salamat Gov. Mayor San. Daghan king salamat Gov. Naanapod mi diri no na I'm very happy nga naagid onset no sa Kapitolyo sa kada adlaw nga atngan apil ko Gov. Apil ko pag-atang aning ato ang nindot kaayo no nga ipasalida pirmi no matag adlaw sa Facebook live maayong gabi sa Facebook ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan sa lungsod sa Daan Bantayan mga kandayan-ons maayong gabi pasalamaton kay Gov as always kaning ato ang probinsya sa ato ang crisis karon gid ni siguro mahanay no as I've always said sa atong meeting dili gid ni mahanay kung lain pa siguro di ko ka-imagine kung lain ang maglingkod isip atong ginikanan diri sa probinsya karon and tonight kaganinang hapon nagsugod ta
Pilit ko si Movement Energy Gov, ha? Kaya hantod karon. So, naghanay, labi na sa usapod kadako kayo magikuhaan o pantrabaho sa itong mga kaigsuunan. Dili lang sa amo ang lungsod or sa among isla sa Malapascua, which is ubay-ubay din ang mga turista o mga empleyado sa ato ang mga resorts nga to, Gov. But sa tibuok yun, probinsya sa Sugbo ang galing atong tourism industry. Cebu is known for our tourism. So, again, nagpakita gid ang atong inahan si Governor Gwen ug unsaon pagbuhi ug balik muna nga naami diri last week nya dito sa Malapascua pag end of the week karon na napud mi diri nag-meeting na pod. So again, salamat kaayo sa ato ang pinalangga nga inahan sa probinsya sa Sugbo, Governor Gwen. Unya salamat pud kaayo sa ato mga viewers kada gabi sa inyong pag stay tuned all the time, no? Pagtanaw sa ato ang programa ngayong gabi. Thank you kayo, Mayor San. O ni Asad, atong chairman sa Committee on Tourism. Kay tourism lagi among mitingan kaganina. O daghan kayong mga manindot yun kayo nga ideas nga atong unyang ibutang og usa ka executive order. Ayaw mo kabalaka kay sa kanunay gitan-aw gyud nato ang kasiguruan sa tanan. Ayaw mo paghuna-huna nga magpataka lang isad in town mi diri. Kay kini gihuna-huna gyud nig maayo, gitun-an gyud nig maayo. So huna-huna alam pod nadaghan gyud kaayo in town ang nawad-an og panginabuhi tungod kay undang magyud ang turismo. Ang uban nga gusto mo komentaryo nga nganong dali-dalion dili ni nato dali-dalion. Huna-huna asad ang inyong mga kaigsuunang Sugboanon nga naglisod gyud in town kaayo karon. Tagain lang mi gamayng pagsalig nga kamao sa din taon mi sa among gibuhat. Okay, so ni atong chairman sa Committee on Tourism, Board Member Red Duterte. May gabi sa tanan. Di pa kay kuno kay sa una audience na ko aning ang probinsyana o ni karon tulo na may kabuok na murag na imong extra diri sa show. Oh. Mga starring sa buhay. Ito so shout out usa sa ako mga pinalanggang constituente sa Quinto Distrito gikan sa Borbon, Panungliloan, apil ang mga isla sa Camotes. Ganina di pa kakugok na finally na talk na gyud ta regarding aning tourism. Kay kanimang kong COVID, as what I've read mangkod recently na ang tourism o kaning culture and arts tourism mo gani pinaka-last gyud na murag i-focus bitaw kay syempre ang una ang trabaho ang ekonomiya na, and I think people don't realize na tourism is also an economic activity as what you said ganina. Dili lang ni panglingo-lingo pa suroy kay pila nakatrabaho in town there is from Daan Bantayan to Santander apil ang mga isla pila katrabaho ang apektuhan no sa tungod aning COVID in terms of tourism. So lipay kay ko na nagpundok na gyud ang mga stakeholders unya kami pod sa provincial board rest assured na musuporta sa gyud mi sa tanang mando sa atong gobernador kay para magyud sa kayuhan sa tanan unya. I just like to note lang na as what Gwen said, dili kita mag-uol or kaning mapraning bitaw kay kaning COVID it's not as bad as we think it is, no? Kay labi na karon na natin mga datos, mga research, so we can really move forward especially sa bahin sa turismo, no? Sa atong tourism industry na mapabangon na gyud dato para po ang atong mga kaigsuonan na na-affected aning pandemic na makatrabaho na po sila balik. So thank you kay Gov na tungod sa meeting kanina kay makaboost og hope sa ato mga Subuanon, no? And especially sa tourism na grabe kay ni kadako na industry diri sa tuwa sa probinsya. So, Thank you kaayo no. Kay actually picking up from sa gisulti ni Board Red, may I ask you stay lang usa kay para mag-interaction ta diri. No, akong na-notice katong dito ta sa Malapascua nga daghan ang ato nagkuyog ta dito na ay uban sad nato katong sa mga sa business no nga. Oo, nga katong usa ka Italiano ni ingon nga naa sad ay tuob dito sa Italy. Naa sad sila fumente. Ang ato kay tuob mente. Kanang
Daghan gyud kay nananaw. Interested kay so mag-interaction ta. Okay, sige. Karon, para ninyo ha to make up for kagahapon nga wa gyud ko pasaylo gyud in town ko pero karon di pa mo. Dai duha ka mayod, dai board member, kuyog ni mo lang gyapon permanente, fomente. So, picking up from what board member Red Duterte said, nga di taan ngay nga kahadlukan gyud ni ba. Dili baya ni kay diretso lang mig-ingon ay mo kahadlok nyo mi klaro nga datos. Mo report ko ninyo, sige, mag-report ta karon. Mag-atang man mo kanunay. As of now, ang total tested 637 gikan ni sa Vicente Soto ug sa TBRL. Unya ang distribution ani 83 sa province, 518 sa Lapu-Lapu City, sa Cebu City, 20 sa Lapu-Lapu City, Mandaue City, 16 ang na-tested. Ang total negative 415, ang total positive 222. Pila man ani ang sa province out of 83 na ay 15 nga bag-o, 15 ka bag-o nga cases. Sa Cebu City out of 518 dunay 195. Sa Lapu-Lapu City out of 20 dunay 3 ka bag-o, Mandaue City out of 16 dunay 6. So, mangtana mo, pila may running total? Okay, Cebu Province, 324. Cebu City, 3439 or 3,439. Lapu-Lapu City, 145. Mandaue City, 320. Ang total ani, positive, 4,228. Pero kibaw mo, mangutana ta, pila man ani ang active? Kana bang klaro ba nga nasa ospital, dunay symptoms, pila man sad ani ang naka-recover na? Kay lisod man na ug mao na lang magsige na lang tag cumulative total. Magtikadako ang numero. Para sa ani 4,228 ngayon positive. Ang imong imagination na ay 4,000 kapin nga naglakaw-lakaw nga murag zombies. Kay kinirabang uban mo ingon positive. Mura na gyud death sentence. Pero pila man gyud ani ang active. Dili ko katubag sa Cebu City, sa Mandaue ug sa Lapu-Lapu. Apan gi-analyze nato ang ato nga data sa province of Cebu. Now, as of yesterday, ang atong active cases without sa nato'y appeal karon, active cases is 309. Kuha mo na, Kap. As of yesterday, 309 total cases. Pero pila may active? Meaning, na ospital, unya, or naa o home quarantine or facility, kay dunay symptoms. Nagpakita, dunay ilanat, dunay ubo. Pila man of the 309? 61. Ang na-ospital karon 15.8% or 49. Ang naa sa home quarantine or facility 12 ka buok, 3.9%. Pila may asymptomatic sa 309? 134 or 43.4%. Ang nangaayo 87 ka buok or 28.2. Ang namatay 27. Sa 27, pila man ani ang namatay sa COVID gyud 3 or 0.9% tulo. Ang incidental to COVID 24. So sa 27, ang 24 ani lain ang cause of death. Incidental na lang nga pag-test COVID positive. But let us not get misled. It doesn't mean nga COVID positive ka nga COVID mo inakapantay nimo. Doon na kay lain nga causes like sama sa ako nang giingon. Nasakit kasing-kasing, may aneurysm, doon ay sakit sa kidney, na aksidente sa motor. Na mo'y namatyan, positive las COVID. So pila man yun ang katong namatay out of 27 because of COVID or because of severe acute respiratory infection. Tulora. Muna ang atong figures karon. Niana, unsa may other causes of death?
kidney disease, heart disease, pulmonary tuberculosis. Wa na nahadlok aning TB. Kaya nag-inatang na lang tas COVID. Airborne ba aning TB? Mo na klaro nga hangin gyud ang magda. Cancer. Di ay cardiovascular disease, stroke or aneurysm. Ruptured typhoid ilitis. Yan na pud ni oy unsa man ang Griko ani? Kay binisaya ana. Tipos daw. Oh, Complications sa tipos. Ay nalang ruptured typhoid. Tipos, complications ng goods tipos. The blood disease. Unya, septic shock. Ang SARI COVID tulo. Mao na ang atong figures karon. So I think it would help nga i-analyze gud bitaw. Dili kay mo tan-aw lang tag numero. Oh, hello, total na to 300 ka pina. Pila man gyud ang active? Pila may active cases? 61. Pila may asymptomatic? Wa gyud symptoms in taon. Bisag unsaon na nimo paubo dili makaubo. 134. Pila may naayo? Utsinta City. Wa ni tambal ha. Way vaccine. Utsinta City na nga ayo. Mo ay naka unique ani nga sakita. Kanang uban para sa anang TB. Nabayar na itambal. Pero naamalagi namatay. Gusto rin ako ninyo niya. Pilay namatay sa TB. Aw di ay namatay 5. Napilain ani. Pila may naka-recover 87. So, ang namatay out of COVID gyud sa 27 tulo. Now, kay gi-raise ni kaganina kay numdumo ni Mayor Cristina sa DOH nga murag dili mamao ang presentation sa mga COVID cases sa province. Kay sa tinuod ang uban ani mga health workers nga niya diri nagtrabaho. Nasay uban nga taga dinhi. Pero ibutang ilang residents Sa probinsya. oh Kay kay kauli. dugay na kay wa kauli or ang uban aron dawaton kuno sila sa Vicente Soto. Kay sa una manggod ang dawaton sa Vicente Soto ang sa probinsya. Kay ang sa Cebu City CCMC. Karon aron ingno dawaton sila probinsya ilang isulti. So kaning 309 cases, 309 ka cases. Ang tinuoray aning tuag sa probinsya 266. Ang temporary resident lang 15. Balit di gito sila taga dito. Ang repatriates unsa man ang temporary resident, di adire nagpuyo. Ilang gibutang address dito sa lungsod apan ni adinhi sa syudad nagpuyo. Ang OFWs ani 7. So dili ni gikan sa mga lungsod, gikan is gawas. Ang health workers or naa sa ospital 22. So moingon ta og pila ba gyud cases nga gikan sa probinsya 266 or 86.2% sa 309 cases. Ang uban either temporary resident or di adiri gyud nagpuyo, repatriates or FWs o health workers. Mao na ang distribution. So, confirm ni kinsa man ni nga mga kaso ha nga wala gyud nagpuyo didto. Di ay ni claim nga taga Kanhumaw Dumanhog. Apan tuwa kanunay sa Vicente Soto for weekly dialysis. Na ay ni claim nga taga Bago Asturias. Pero na nagtrabaho sa Vicente Soto. Nya na nga ris Vicente Soto kay gihouse man ni sila sa Vicente Soto, gi-accommodate man ni. Ang taga Baring Carmen kining duha. Naas Vicente Soto nagpuyo. Aw nagtrabaho. Di ay usa nga sa Sambuan. Ha? Gi-attribute sa Sambuan pero tinuoray fisherman gikas Palawan. Di ay taga Katap Barili. Driver sa Cebu City. So on and so forth. Ubay-ubay ni sila. Ay natong Cordoba atong basahon. Oh. Di ay taga Hilutungan Cordoba. Nagtrabaho sa Cebu City Medical Center. Oh, mao na. Sa Compostela po. Oh, ang sa Compostela. Nasa City po yun. Actually,
naagyod nagpuyo sa Cebu City. Nag-abang ra og balay sa Compostela pero di nagpuyo sa Cebu City. Ang taga Lower Pakigni, Minglanilla, nurse sa Vicente Soto. Upper Lipata, Minglanilla, doktor sa Vicente Soto. Ang kaning Pakigni, Minglanilla, doktor, Talisay City District Hospital. Lower Tunghaan, ang kadaghanan ani Minglanilla, naas Vicente Soto nagpuyo o nagtrabaho. Hasta atong sa Barili nga nurse sa Vicente Soto. So, kadaghanan ani nila 22 nino ka health workers nga lain-lain ang ilang kay usa nga taga Bulacau, Talisay na nagtrabaho sa bodega sa Cebu City CCMC. Now, sama sa giingon ko baya, dili baya kay ang TB o ang COVID-19 ra ang sakit nga nag-inusarang sakit. Mao nang sigon sa atong report sa mga city and municipal health officers sa Cebu province, as of June 9, 267 other cases ang ilang gitreat. Sa mani, hypertension 104, skin infections 39, na eye and ear infections 14, pulmonary tuberculosis 11, 11 kabuok. Pero nag-contact tracing batas TB? Wala gyud. Nag-testing batas TB? Wala. So, mao ni lain-lain nga ubang sakit nga kinanglan ato pod na pagtagad pero tanan naka-focus na lang ni ining COVID-19 ang outpatient sa atong mga provincial and district hospitals ug ang sa ER. Yesterday ang ilang gitreat 79 ka cases. UTI 16, hypertension 12, muscular pains 8, abdominal complaints 8, bronchial asthma 3. Unya na eye and ear infections 6, na mental health kuyaw ni illness 2, Kasi ko sa quarantine na. tungod na sa anxiety, tungod na sa Depression. depression. Oo. Pirmi niya, ni report sila pirmi no nga naay mga mental health illness nga ilang gitreat. Naay pulmonary tuberculosis 2. Ang admissions nato 29 ka buok, dengue 1, sepsis 1, diabetes 2, hypertension 5, abdominal complaints 7. So, naay uban mga sakit. Nangayo ko kung nga be, kuha ako no be, gikan sa Enero gyud kay mag-iphanay naman ang kata nga sige cumulative di ato na lang ni iphon pod pila man gyud ang TB gikan sa Enero from January hangtod June 9. Ang atong pulmonary tuberculosis total cases 696. Unya from March 23 din ni. Okay. Gikan pa din ni March 23 pa lang ni to June 9. 696. Ang dengue 1,506. Ang COVID 309. Pero kung atong sugdan gikas Enero ngadto na sa Hunyo sa dengue from January to June 2,490 na. Kapil ko anak ko. Na dengue ka? January. Mo ba? Oh, 2,490. Apilan niya na si board. Red. Apil. Wala gina ninyo gi-report. 2,490 na oh. Dengue. Ang TB yun, gikan sa January to June, 2,749. Mas worse na kay airborne. That's diba? worse. Pag yun. Airborne, that's airborne. 2,749. January to June. To think na itambal ang TB. Oh. Naitambal, naibaksin. Pero ito mga hadloks TB. Ang morbidity ratio ani 772 to 1 million ang dengue. Ang TB mas grabe 852 to 1 million. Total deaths sa dengue 12. 12 na namatay sa dengue. Sa TB 21.
Kung i-add na nimo, pila na? 33 ang namatay, klaro yun yung dengue o klaro yun yung TB. Ang sa ato nga, pila to ka deaths, Doc? 3? Oh, out of 27 deaths, 3. 24 ang incidental ra ang COVID. Tulo ra gyud ang klaro nga COVID. Pero balik ko na to. Pilay namatay sa TB 12. Ang namatay sa dengue 21. Ang total ana 33. Klaro gyud na. Nga mo gyud namatyan. So, ibaw na mo mauni ang estado. So, it's sa inyo ikasulti ba yan, anak? Nga, dili man ni nato ma-question good. Kung naay mo question, tagay ko sa inyong figures. You know, di ba? Yes. Kay, let us kuan kanang apple to apple ba? Di ba? Apple. O sa ikasulti ninyo aning statistics na to. Mas kuyaw din TV ko. Gusto ko daghan kaayo na tag Kayo? Okay. Airborne pa nga dagang paging namatay din sa COVID. mas tinuod 21. Unya 2,749 cases na ta. Para na ko kung imuno naon ang dengue mas kuyaw para nako ha for me kay sa Danbantayan ubay-ubay di kayo ina nakadagan ng TB pero ubay-ubay po ng dengue mga bata pag yun and then madengue ka mo hospital gid ka dextrose ya o pay siguro magrabihan ka kung maubos may mong platelet but sa COVID ngayon ka positive ko ng COVID pero daghan kay asymptomatic and then mag self healing ra pud ka nara kasi mong balay maayo ka magtuob ka maayo ka inom ra kag vitamin C limonsito ya mga ginger o guban pa nga mga kinaraan no mga manigitudlo sa tong mga lola kani adto niya maayo ra ka di na ka makagasto og daghan so buto na naon mas dako og gasto og masakit kaning mga sakita high blood na pa kay maintenance Mao gyud. and then high bload nimo dito ka mamatay sa high blood pero atake magpakong imong ubo mas worse may Okay. mamatyan so para na po mas nindot gyud kaayo ni nga ato ang move sa probinsya ba moving forward no para na po gyud ang ayan man sa gyud kay sama gud sa uban nasod nga murag nagrabian po sila kunuhay before nga murag grabe kaayo imong tan-awon ng mga European countries pero karon balik man sila open Gibalik yun. Even Italy, ni-open na. Open balik ang huli. So, ngayon yun siguro sa gom nga dili lang ta kay tinuod kami mga lungsod purot gyud among kwarta na among savings ang probinsya kay bawo ko way tandog ang inyong kwarta di kay maayo man kayong pagkadala pero kami among savings ko supposedly that savings is for projects no but nasayang tungod aning tong kahadlok no plus pa tong report ganina usa ka mayor nga ipa-lockdown ang barangay niya magsigilan tagpakaon kuya awa di anig naius ka barangay nga maabdan og duha ka cases no kay pa-lockdown niya murag kitay mo pakaon so usa sad na. Nga tingali dili angay nga ingon na ana atong buhaton kung doon natay positive case ipa-lockdown tibuok barangay kay kisa may anay magrabihan ang lungsod Ang kay lungsod kamoy ito. pakaon pamahaw paniudto panihapon mahurot na lang na inyong kwarta unya for what usa man ni airborne ni COVID so pagka airborne ani labi na example bual-bual ni kay sumbong man taon tos mayor Lingling naa matingali mo video ana no pila ra unta na ka households 11 ra na ka households sa usa ka lugar ngadto as bukid lagyo kay mga balay pero ang gusto ko no sa uban nga ipa-apil ang sa likod nga Sa pikas bungtod. ang sa pikas bungtod I-lockdown kay same barangay raman. ipa-lockdown pud kuno kay same barangay dili na makatarunganon doon na bagong protocol ha ako ning hisgot talakbitan lang pag hisgot mismo si Regional Director Dr. Bernadas niingon na first level lang ha first generation contacts lang mo na more atong unahon pag-isolate dili nga tibuok barangay dili na makatarunganon ug dili na sad na sakto I will come up with a memorandum to all of our LGUs nga moadapta sa protocols na sa atong DOH nga
Mao na ra ni atong ilimit na to. Let us not overreact. Kaya di naman ta ECQ. GCQ man ta. Unya atong nakita ang lockdowns did more harm than good. Okay. Di ba? Yes. Yung isa to ni isgot nga ang sa sitio si Mayor ganina no, Mayor Al, ang sa sitio sa Barrio Luz, Yes, very good. nga gisira tibuok Yeah. kuan. Kay ang kondo agok ang doktor sa San Fran sa RHU gideploy sa Cebu City ay to augment ba. Nanungtan na si Mayor Al sa kumusta ang Barilos pumpa sa doktor na Mayor duha ka buwan gi-lockdown umay namatay gyud. Way namatay. Okay namatay. Ay namatay. Pastilan. Gi-lockdown unya unsa man na dako kay burden sa LGU. Kinahanglan man na nimo pakanon kay di naman Every katrabaho. day unya whole barangay good na Oh. pila ka thousand so Yung una is it healthy? Dili sila kagawas. Kibaw biya in taon ta huot kay na din ha sa Barrio Luz ha, tapad-tapad ng mga balay. Di gali makahanggap na og risko nga hangin, pero imo gyud ang i-lockdown. It could do more harm than good. Okay. Ha? Mas dako tingali hinog kadaot. Ang kanang imo hinong i-confine in very closed environment tungod kay lockdown. Muna, muingon ko ninyo ha, kamo diha sa Mualboal. Mo issue kog memorandum ug sa tanan nato nga mga LGUs. Let's start being realistic about this. Kaning atong kahadlok wa na mabutang sa lugar. Unya ra bang epekto ana? Ang kwarta sa lungsod di na sa mabutang sa lugar. Di na magasto sa lugar. Kay tuwa na lang sige gasto pag sustainer aning atong mga gipang lockdown. Dili na mao, di na mao. Kay doon na tay responsibilidad nga mulambo ang lungsod na apay mga infrastruktura kinahanglan gastuhan. Ang inyong 20% development fund, doon na kanay mga proyekto nga angay ninyo nga gastuhan. Dili na ninyo ipang-realign tungod lang sa kahadlok nga wa na mahabutang sa lugar. Di ba? Yes, pero Good. kami gov nakasuway gid ko lockdown ng isa ka barangay. Isa lang to ka positive gani. Pero I've learned the lesson nga kuan gyud gasto gyud ang mag-lockdown ng barangay. Kay one barangay pila Ay, ka galing. pila na ka pamilya? Kuan ko mga 4,000 families. Can you imagine? Oo. Nya mo inyong gipa kaon. ECQ patato go. Oh, ECQ may noon to. Nya wa pa ta aning mga comparison of data. Yes. So murag kahadlok lang gyud ang nagpatigbabaw na to ato ba. So ako sad mismo nahadlok sa ko ato nga time. So pero karon pasalamat gyud ko sa gibuhat sa ato ang gobernador nga iya gyud gi-compare tanang kuan ubang mga sakit over COVID. So kani maka-boost ba sa ato ang kanang hope nga dili kita dapat mahadlok sa COVID and we'll deal COVID Mauna. intellectually. Maugyod. Okay na Mayor kay pag start man gud ani, moro bitaw kaya atong kontra wa pa ta kaila. Oo. Kunya karon through research sa kanang mga developments na kaila na ta so murag we have to move forward gid ba. Dili para sa una na pagsugod gid ani na murag kitsa man is COVID. Murag kadlokal ba gid ni. Yeah, ang sa TV Kuya kuyaw TV kayo. grabe kay na ventilator na sa Italy na murag ang hospital grabe na kapuno una katong mga gipapatong-patong bitaw ng mga lawas sa Amerika ana nya kita siyempre murag ma-kuan sa ta ma-concern sa ta ba. Yeah, turns out di ay na murag di mo kayo. I mean, you know, ano ba? As data and research shows na it's manageable naman di ay. Makaya naman di ay. It's a matter of hygiene Anak yun, and oo. discipline. Matter of boosting your immune system. And your immune system. Yes, swerte kay ta di ay kay One Anak round yun. sa siguro ko ako nabantayan manang hinay ang murag ang COVID diri murag bitaw weakling ba. It's because of our weather. Yes, Kasi man yes, tag- yes. Atong unahon gid og tan-awon sa weather ng mga countries, European Yeah. countries, China, unsa pa na din na. Bugnaw man gud kayo especially atong time nga nagsugod ning COVID, pero tan-awa ron nga medyo summer na pud ron sila. Di ba? Di murag hinay po. Hinay So, yun. salamat gid siguro ta nga naatay wellness. Health and wellness. and At sa wellness. atong branding ron sa Cebu, Health and wellness. health and wellness destination. Not to mention mga gwapa ug mga gwapo. I think smooth go swerte kay ita kay after murag all along di ay ang murag ang tambal ani na virus grabe ka barato. Katong duwaw, limosito,
no nya tuob Libre na kay tubig ra. oh nya tubig ra vitamin C nya kadaghan diri sa tuwa sa probinsya afford ra gyud ba Afford ra gyud. afford ra gyud Unsa ra gay giingon sa kapitan sa Malapaskwa? Mandatory And Mandatory compulsory. tuob. and compulsory Pero- ang magtuog. Pero primero kay nahadlok ang mga tao, di ba? Yeah. Sa Malapaskwa kay so to There was a point ko ang Malapaskwa tong ganina you mentioned na naiduha ka mental health na death, no? Murag appeal din na ang amo ang isa sa Lanao. During the time na nag-ECQ ta niya namin na positive, pero wag gid ganito ka uli kay dili man to namatay niya. Pag swab diri bisag patay nag-swab na positive. Tungod kay grabe kay discrimination kani di wala nagipatay atong economy, gipatay po na atong kindness. Ato ang heart ba sa mga bisig ka tawo nato. Tungod kay grabe ang discrimination, ang tao maghimuay ra siya in town og kaning mga higdaanan made of kawayan, no? Tungod kay di na siya kadto sa lain barangay kay tungod Tagalanaw discriminate. Nahinuktok siya asa kuno the night before atong naghikog siya, nagsige hinuktok daw to kay unsaon ko niya pagpakaon niyang pamilya. Nga, di naman Naghikog siya? Naghikog siya. Tungod sa kaning discrimination? Tungod ani nga tungod kay discrimination nga di kaadto ang Tagalanaw sa silingan nga lungsod Sorry. sa Kawit, Medellin niya. Ana, grabe sa discrimination mo to naghikog niya. Tungod pagit mo mental ko ana gitugok kay O murag lagi ko ana gid ba. affects. But I was struck nakuan lang ko adtong dito ta sa Malapaskwa nga primero nahadlok mga tawo nga unsa man kuno ilang igasto kay nagtan-aw sila milyon-milyon bayay charges sa ospital labi na katong kung ma-COVID ba Ito sa Manila na 8 million ang gasto. o si Harrison Oo, Alvarez kato. Oo. former senator nya di ba nag-uol sila kay kung sila kunoy ma-COVID wa man taon sila igasto pero paggawas na ni ini ron Tuob. nga Tuob. tuob ra man di ay nya Oo. makaya ra gyud ba Oo. na nangalipay in town kaayo di na gud kinahanglang himuong mandatory and compulsory dito sa Malapaskwa Tuob. pero ang mga tao naman pag hinuoy Sila na. magtuob na gid sila Magtuob. oh At least, barato ra gyud ay ang kuan ani ko. well it's boosting no Yeah, Especially yes. like kung nakitanom na daan ana literally no cost ra gyud. Ang kalamansi dali Oh. raman na Dali iba. ra. ang duwaw Duwaw. matanong Tanom bro. nya na kay planggana ay na to si Eleanor wa si Eleanor o na ba planggana butangag takuri initubig butang kwag to alya oh kaya ra gyud so mao na ang atong estado karon sa COVID-19 sa ako lang gyud nga pagtuon kay kinahanglan man kita mga leaders no gipili ta sa mga tao ko gobernador atong mga mayor atong board member ang inyong kinabuhi ang inyong panginabuhi maapektuhan man guna sa among mga desisyon kay kami may gipili ninyo isip maoy mangulo maoy mag-lead ninyo no unang kinahanglan gyud nga mutuon mi kinahanglan gyud mo kuha mi klaro nga datos kay aron inidesider namo kana nga maong desisyon informed dunay klaro nga pagsabot sa sitwasyon ug maayo nang katimbang-timbang kung unsay direksyon natong kuhaon nga makahatag og labaw nga kaayuhan sa kadaghanan the greater good for the greater number. Yes. It just shows Gov nga how good the leadership sa probinsya through you karon Gov nga dili gyud ingon takalag hasmag ba kay uban palagi ning gobernador hurot ang kwarta sa probinsya oy kay mahadlok man pareha na mo Gov tinudanay kami pag mga mayor pag termero wa pa may guidance from your all of your executive orders hadlok ni Gov hadlok ni mo na nga kinahanglan andam ta na pila gud ka PPE mo na palit pila ka mga mask drum nga alcohol tungod hadlok Gov Di lagi ka na mayor ang notice na ako no ang ini good ang aside sa PPE ko na mga mask ang number one good bugas yeah. Ubay-ubay Okay, yun, tungod no? ani ang term na lockdown yun ba? Oo. So, Oo. mahal gug may bugas. Ay mo lang. Oh. Pero nangita po gagyapos bra. Oo. Ni-give up mga ahente na ko eh. So, ni saka naman ang buto mag 2002, 2004, ilan to? 2005. Five. Niya pag GCQ ni barato na po. Oh, karon naog na. Naog na. Oh, awara. Ya, wala may kapalit Gov. Barato na. Pinahurot naman. Surot na. Mao lagi na mabitaw na ingon ko ninyo mga mayors nga uy
una abaya napatay mas dako pang responsibilidad unsaon pagdala nato ang atong local government unit nga mulambo nga ang kinabuhi sa atong mga constituents ato na mapaarang-arang mao gyud dako kay natong responsibilidad unya kinahanglan nga well naa man gyud ang COVID di na ta mo aspire nga zero COVID ta dili na ta mangambisyon nga zero COVID nya murag failing mark dahil sa usa ka mayor ug naay positive kung gusto mo nga zero COVID ta di ta mag-test o di zero Okay. kung may magawas positive o di way testing simple protocol di ta mag-test pras bitaw ta gusto ka ma zero tuberculosis ta maghuwat lang tangan na ani mo result mo adto dito pero man kita testing Stevie. Pero ano man yun nga, kugihan mo kayo mag-testing ni COVID, karon pa ko, kana ra bang swab? Kana bang swab ba? Para man din pwede po na pag-testing og chlamydia. Kiba mo sa chlamydia? Ano tos doktora mo na po atong pa-translaton. Pag-testing mo din na, pang swab mo din na for chlamydia. Wa ko kibaw sa ba isod ko chlamydia. Asa man di ay ano man ganito kiki, makadiyag katawa. Basta, sabi ka na. Gibasa na ko ang box ba? Nga, swab. For chlamydia. Chlamydia? Unsa man ang chlamydia? Dok, unsa na ang chlamydia, Dok? Sexually transmitted. Paras na venereal disease. So, baba gyapon isod na. Ang swab. Sexually transmitted sa baba. Okay. Anyway. I don't know if I'm asking the wrong questions, but inani ba? Kanang swab para rin na chlamydia. Ngano lagi ta mag-test, mag-massive testing og chlamydia. Kaya na may daghan kay swab available pero karon gigamit nato para COVID. Isn't that strange? Very interesting. Naglibog ko nga no. Para bito na chlamydia di ay kuno. Oh nya. Nangita tag mga asymptomatic for chlamydia. Ha? Wala. Nag-contact tracing tag chlamydia. Wala. Hindi ka mga expire na pagkapuro. Wala nang hali na. Bakit wala nang test. Baka naduaan ani. Mauna diha mga angay punta mangutana ba kay tagaan baya tag utok sa Ginoo to process these kinds of information kaning mga panghitabo angay man nato pod i-analyze kay maunay atong responsibilidad isip leaders because thousands and thousands on my part millions of lives depend on our decisions. Mauna kinahanglan atong tagaan og pagtagad ang datos. Let us do our homework. No? Di lang takutob lang og repeat og unsay nabasahan bag-o sa Facebook ug daghan ra baday og mga medical specialist na sa Facebook oy. Agad para na ko no. Ang karon I think kung natay fokusan na sakit bito nating uwan naman dengue. Dengue gyud. Dengue gyud kay June naman. Ya ting uwan. Kanotis bitaw ko nga ako ni gipangutana sa mga media on ya magyud ang CDN nya ni si Le sa DYLA around this time inigsugod pang uwan ting-uwan ang headlines ron pila nakakaso sa dengue. Di ba? Mao na headlines permi. Unya mangutana na unsa man ang atong mga anti-dengue measures. Di ba? Pero karon bisag sige kog report. Unya karon latest han ang Sunstar wa dire pero minaw man na sila ila man ang i-report. Pila na ron from January to June 9, January 1 to June 9. 2,490 cases na sa province of Cebu. But it's not reported anymore. Ang ilang i-report sa province na punan og 12 ka buok nga positive cases sa COVID. 12 ka buok positive cases sa COVID na punan ang probinsya sa Cebu apan ang dengue nga 2,490 wa jamo. Why nagtagad? Kibaw ka ng wa jamo? Ha? Why kwarta? Wala. Nobody's paying any attention. I wonder if this even rings a bell at all. And ay, maglibo ko ba?
sige mo kog report ani pero di man gyud ni ma-bring up sa di kani mo gawas newspaper. Tuberculosis nato from January 1 to June 9, 2,749 na province. But nobody's reporting about it. Kita ra. Probinsyana ra. Kita ra. Dili ni i-pick up sa mainstream media. I wonder why. Pero naagyo na page permi kung pila naka-COVID. So, nga ako na gihangyo, sige, klaruhon ta na ang presentation sa COVID. Pila may active. Pila klarong active. Bisan ang Cebu City, may magali na. Kaya na madaghan makay-recover gud nila. Uban, asymptomatic magani. Mo to, hello, ang Cebu City na, mo epicenter ron sa tanan COVID, sa tibukuan, kitaas kayo cases. Pero pila may active cases. I-analyze na nato. Kana mo angay nga pamaagi unta ba? Well, ato sa nabiyaan ng COVID oy. Mag-istorya sa tagkuan. Tindahan sa Kapitolyo, magpaalkansi alang kaninyo. Naaba no? Naaba to ka? Naka no? Oh. Pascal, kansihan na mo ani. Pero daghan kaayo nalipay ani, Rebek, dali na pag-istorya na sa imo alkansi. Oh, dali na report. Naamantay kani ang first batch ni nga 17 ka buok. So, ang first batch na to nakabayad na ang Bourbon, Tabuelan, Santander, Ronda, Alegria, fully paid na. O dito man kanina si Mayor Berna. Oh, kay gahapon 99%, karon fully paid na gyud. Fully paid na gyud. Oh, ang Alegria 100%, ang Tabugon 96%, Tudela 90%, Bulhoon 88%, Santa Fe 79%, ug ang pinakaiwit ang Sugod 42%. Uy, bayad na Sugod uy. Ang Poro 47%. Bayad na mo uy. Ako ba distrito ba? Oy, mo distrito. Ako distrito. Oh, ang Hinatilan 48%. Uy, pumayad na mo uy. Bitaw, actually, ang atong gi-expect ani makolekta, ang atong gasto is 17 million, no? Kapin? 17 million. Yeah, less 10% man. So, 15 million ang atong kolektahon nun. 15,743,932. Usaw ning for verification nga 1 million, na may collection nga 1 million, amo kibaw di nagikan. Gikan nila ko pero ang mga accounts ba di pa natin sa mga LGU kay wala. So, it's possible nga some of these some of this anak mo na mapunan pa ni ilang percent. tapos taga-consider Oh, i-verify sa ni kay tingali ang sugod. How do you know basig dak mas taas-taas pa ani mo inabayad na in town sugod. Kaya na may 1 million plus dako ba na? So, ang total na nato nga nakuha is 13,362,000. Ang maghalon da, Kapitolyo da, nga alkansi. Oh, dagamig alkansi. Alkansi. Ang batch 2 nato is hay na to. Ang niya dire appeal sa batch 2 ang kuan, Cordoba. Di ba? Yeah, hay mga batch 2 waligi ko. Oh, Pero deposito. dira. So, batch 2, 25 million ni ang atong gibuhian. Ang alkansihon is 3 million, kay 22 million naman ay receivable. Muna, tindahan sa Kapitolyo. Alkansi. Magpaalkansi alang kaninyo. So, appeal aning Cordoba. Oh, bago pa lang ni abling ko Cordoba, no? Bago pa mo nag-open. May. Last week of Naka-remit na sila 10% sa ilang. Ikaw, gusto ka tindahan sa Kapitolyo? TSK ra ba tawag na nila ani? TSK. TSK. Hilig kay ni mga Pinoy, no? O kana pang mga kuan ba? Mga acronyms. TSK. Okay. Ang 12 ni sunod nga mga barato kay nang among baboy dito. Tag 125 rang kilo. Less 10%, di mahug na lang 112, 50 Per kilo. per kilo. Perting kusuga kung halin sa among baboy gud. Ang
chorizo. First batch products. Oh. Tanawa ni oh. Ang among primero nga batch kay uban algeo so man nagkuan magbutang katurmang mabutag freezer kasaba ba ng mga motor eh. Tuyo na ba na nila kuha ng ilang mga kuan mo saba ang tambutso mo ay nga dakpunon na nag-back ride to nag-back ride ay kita mo. Todo. Mo na ang dakpunon ka ng panghaon ug aron mo saba bitaw kay na mapler. Sa kay ilang piling ana no nga maghagurub na sila aron manglingi tanan. Unya ubati sila na wa gyud mo lingi. Bisa pa unsa kahagurob ng ilang mga mapler diha. Pero nagi nag-back ride oh. Naro ba ni gawas diri nga pictures Facebook kita mo adto. Nalabit term ano go asin to pangit. Ano one ka kay kuan wa kay bawo ba? Asim to pangit. Ay kamo nga hagurob-hagurob mo diha. Kay aron lang gyud lingion mo. Unya di ay mga maksot mo dagway. Asin to pangit di ay mo. Pero ganina ba na nigawas Facebook, i-post man to ni Vice Mayor Alim nga di lagi pwede ko nung back ride pero mga pulis man to nag-back ride. Naabitaw. Nga ba na? Oo. Pulis mga duha ka buok pulis niya na usa ang naa sa atubangan pulis niya ang likod babae yata ito asawa. Awa ko kibaw pero babae kunya ni back ride. So di man pwede ang kuan sa akong iyo, di man pwede ang unsa nang sayangan ana ang angkas. Dili man bayran, di member of the family. Pwede lagi to sila nang back ride. Pero kita dili. Sabak ko lang. Oh, Santander. Oh, ang sap napagyud mi chorizo nga kana bitong Jumbo. tawag ana dili ang jumbo kato jumbo barato ra kay 135 per kilo unya Skinless. Skinless. less than pagyud di mahog na lang 122.50 unya ang kuan pagyud skinless chorizo Gutom Oh. ko nito. 25 ka buok dili 5 ka buok 25 pesos nya less kuan pa man gyud less than Mahal tag 5. lahog tag 5 nya kay less 10 man so matug 22.50 4 kape na lang kung 5 ka bagay mo anak pwede na tagsa nga mo isudan oh kusog lagi kay halin tanawa among first batch ang among procured amount 776,000 nya gi less 10 man so 699 oh naka kolekta namig 95% nya napay sige kangyo second batch no sa pa kusog kay ni among kuan tindahan sa Kapitolyo magpaalkansi alang kaninyo tungod kay gihugug matok kamo ay Very nice. so second wave ang second wave mo na ni partial 39,000 so 935 100 oh hala ang puro kusog lagi kay kang bayad sa karne nya nganong ang goods wa pa lagi puro ha Mayor Gary 100% dayon no. Niingon bitaw nakita mi ni Mayor Jojo Solante ganina Studela. Kumusta imong tindahan dito? Tiya, haskang kusugas karne. Ang baboy ko no ikod reklamo ko nung uban nga nagbaligya kay barato mo kuno kay chorizo. Sorry ha pero dili man ni kuan kanang para mo guni in town sa ato mga kaigsuonan nga. Gamay ra gud taon kaayo ang ilang makaya ba unya may na lang taon mainat-inat Yes. di ba so di ara uy nagpastaring Staring, lupig ka nagpastaring. lupig ka Uy. oh oh Idol. Namutos pa. Tanawa, 2nd District Board Member Jose Mari Tata Salvador in action sa tindahan sa Kapitolyo in Bolhoon. Siya pagyoy nanimbang. Mube na nimbang. Si Mahalag Board sales Tata, ka uy. na. Person na na. Grabe ha, oh. Wa na Mga giposing. sweldo. Wa na siya nagposing ha, nga nag-anak ko no hay. Dili na posing. Oh, dili na posing ha kanang anak. Wa na ni posing. Ang ngayan na ni board tata. Oo. Sunod ka mo uban board members, paghimo sa mong ingon ana. Lupig me. Yapa oh. Lupig me. Tawa. Siya mismo mooy ni takos sa bugas. Yes. Limited mag 2 kilos per person, no? Nga
Kanira bang atong second wave sa NFA puti nindot ang bugas. Unya ang SRP ana is 27 25 dili oy ato ng cost ang baligya ana 27 pero atong baligya 22.50 less than sa per kilo. So Sige dito unang negosyo. okay mga board members, lupig mo ni Board Tata kay nakapa-picture na nigawas na sa ang probinsyano. Ang ngayon ra ba kaayo kay nag-shorts? Okay, hinatilan. Ingon si Rolando Pulpul. Okay ra ang mga baligya, barato, maka-afford jud ta og palit. Para jud sa mga pobre. Ipadayon na ang pagbaligya sa tindahan sa Kapitolyo taon po doy. Ipadayon ang alkansik. Di pa lain bulhoon. Gusto po ni bulhoon, pila bera na nalas bulhoon? Fully paid na? Sa konsolasyon, ako si Jay Munisit. Dako kaayo kog pasalamat sa tindahan sa Kapitolyo kay daghan kaayo og nakaigo sa among mga kinumpra tungod nga mas minus ang presyo dinhi kumpara sa mga laing tindahan. Ato lang po gilimit kay para di po magpalit og dinaghan unya ibaligya ra po sari-sari Okay. Dapat para pangkonsumo ra gyud ni. Uy, dili ni kay para magpalit pud mo wholesale kay inyo na pud i-retail. Anay mahimo naming warehouse anis Kapitolyo. samot kalkansi. Samot ta ni kalkansi. Konsolasyon. Tusay ka, konsolasyon na biya ni dagko nga supermarkets. Pero ni abrigates Mayor Joy. Ang poro, si Mayor Gary. Napaday tayo ba alcohol dito baligya? Second batch matasa. Daghang salamat sa tindahan sa Kapitolyo. Affordable kaayo ang mga presyo. Mas ubos sa SRP price. Daghang salamat Gov Gwen kay dako kaayo ning tabang namo dinhi sa isla. Maazu gazut. Basta poro. Mamanang sa poro. Maazung gabi. Di ba? Imor ba ng district? Di ba? Porohanon ang ilang dialect, porohanon ang ngan. Mm. Ilang letter Y, letter Z. So ilang maayong gabi, maadzong gabi. Maazung Maadzong gabi. gabi. Kaazu. San Francisco, dire man tos Mayor Al ganina. Apo do. Ang tulo ka lungsod actually San Francisco, Poro ug Tudela may tindahan sa Kapitolyo. Asturias. Monitap na chair permis remittance si Mayor Anto. Nya pinamungahan. Diri ko mangumpra sa tindahan sa Kapitolyo para makasave ko. Barato jud ug dili makabintahaan kay minus-minus ug gamay ang presyo sa mga palitonon. Mas maayo ipadayon kini kay para maka-discount me si Rosalinda Mangulari, customer gikas pinamungahan. Moni. Chorizo. 5 ka buok. Kadko. Pero wa ko katilaw di ba ko papaliton. Kay gipili naman isyuhan man og kuan voucher no ang sa issue ninyo. Katura man ang katugyong atong mga kaigsuoran nga kabos. So wa ko di ko papaliton ni maribik. Palit nga way discount. Oh, palit tag bitaw atong tilawan. Lami bitaw ko istorya ra ko ng angko. Mag-istorya ta. Hay naman to si Roldan. Ang ato bang Bagsakan ba? Bagsakan Center. Ang South Bus Terminal na. Karon napadayon na in town nga Bagsakan ang South Bus nagtemporary na lang ato sa Lantaw Restaurant. Kay kusog man kaayo ang tanawa sa June 8, 9 and 10 61 truckloads. Vegetables unya mga butong, sibuyas, isda. Atong June 8 agi ka ni sa Alcoy, Argao, Dalaget. Tanan ilang mga deliveries. Ang imong isda, asa man nimo gi-deliver? North Pass Gapang naman siguro. Wala, di adire. Asa man? Sa Dandampayan, sa dyan na po sa South Bus. South Bus. Pero kasagaran, dili na kaabot diya. I-drop sa malungsod. Daghan man ni sila isda.
Kay doon naman ni sa Daan Bantayan ing kuan si Mayor. Sa pingan na to? Lambaklat. Lambaklad. Dagko kay mga isda musud. Grabe ka barato. Anang lambaklad, mura kind of technology na nga ma-attracted mga dagkong isda musud dito. Nagpila ka tan sa inyong makuha. Japanese technology na siya. Oo. Fish net ang ilang tawag. Buntag ug hapon mo Yeah. harvest no? Oo. Karon gog nagtahi pa sa nets. Dagko man gud ang nets ibutang, dagko sa tiyag matagid. Dagko gid na isda. Dagko. Di man pwede ang gagmay, dagko gid siyang Nindot bitaw na ato ibutang pud sa ubang mga lungsod. Kay maka kuan bitaw generate og livelihood pud ba? yes. Kay kana cooperative man na no? Yes, gi-joint ang mga association gov ng mga fisher folks. Upat. Upat ka association. So ilang kita per day? Ubay-ubay. Na sila kuan gov, naasad sila iugan sa mga merkado, and then naasay uban nga. Kay mo harvest sila inig kabuntag pila ka kilos. Dagko man din. Ubay-ubay sila. Ubay-ubay pod, daghang isda. Oh. May benchmark sa ubang lungsod. Oh. So atong June 8, gikan San Remigio, isda. Hanay magud kayo dito. Makatug ang driver inig abot kay dili naman di naman mag-ilog-ilog og pwesto dito sa Carbon or ngadto sa Pasil. Tawa June 9, 174,950 kilograms gikan sa Argao, Barili, Dalaget, San Remigio ug Sibunga. Nya June 10 cut off ni siya og 4 o'clock 52,000 kilograms na ang na-deliver pero punan pa ni kay gabi man ni sila mang-deliver. Oh, that's what we have over there. South Bus Terminal converted into a bagsakan center. Lantaw Restaurant converted into a South Bus Terminal. Unya, ang atong sugbusog, nagsige nag-evaluation. Muna ni resulta, no? Nabay ni appeal sa Cordoba? Naagod. Na-report na to pa Monday. Na-reported na to. Monday. Municipality of Liloan. Tanawa, muna ni ilang kuan. Ang ilang evaluators, ang chairman sa Committee on Agriculture, si Honorable Leo Pilapil, Barangay Captain, Poblacion Liloan, ABC President, si Honorable Gloria Sanchez, ang SK Federation President, si Kenneth Bihag, Farmcy Chairman Julius Tanhay, ug ang Municipal Agriculturist, si Ireneo Noval, ug ang PAG Focal Person, Jerome Mabag. Mao ni ang entry containerized gardening ni Jovelyn Bongkaras. Igun sa man nimo Dr. Yango, Bongkaras lagi ni. Parentina niya. Parentino. Ingon to siya nga sa iyo. Parente ni Dok. Ang alugbate may nakaigtubo. Tambok na tayo. Labong. Indot. Containerized so na iyang gigamit mga sudlanan nga kuan. Hindi marag sudlanan ni sa kwan ko kanang mantika niya ang iputol. Kanan niya pitsay. Kamatis. Indot tanay. Kay sibuyas dahonan sa ubos kanang nagyelo nga sudlanan. Pero nagha siya aloe vera no to sa likod. Nasa siguro. Di ba? Aloe vera na no. Yun. Pechay. Na siya pechay. Kanang aloe vera, pwede na siya isabaw sa smoothie. Ni, lami. Akong mama mo na yan. Mo ba? Yang okra. Mukatay man ning okra no? Dili ra ko. Dili ra? Sa Liloan. Kayo Purok ang Purok i-appeal siya. ani. Purok Bakhaw, Barangay Kotkot, Liloan. Purok containerized gardening. Doon na pagid sila yung mga Design. artistic kayo nila nga ka kuan. Sibuyas dahonan, kari kamatis, na italong. Sa Katarman, si Ruel Hugalbot, household backyard category. So, doon na siya composting pit. At to na mo ni iyang gikuha para sa dako lagi ni iyang kuan. Unsa man ni daagid siya? Unsay tawag ani? Kuan ni ko naagid siya sa kuan ni ba ita kay greenhouse man. Greenhouse lagi. Wow. Then ganing nga paliyan gamit sa plastic molds para dili na siya magkuan og Kanay weeds. Sakot. Bitaw. Bito mo. Murag kuan na kay ni da.
Advanced. Advanced, high-tech. High-tech naman ni kay mura naman ni gikas Israel. Kunang kami Gob, ako na lang yung i-program Gob. Oh. Support sa imong subusog. Naghimo sa kugo kung oon nga nag-premyo pud ko sa local aron madasi gid sila kay Yes. di man ni kasangka ani Gob nga high tech kayo. So at least na chance gid og nga ang ilang hard work na agid na amo gyud. Akong gisuportahan Gob, naghimo ko akong own pud criteria in line sa imong subusog. Same program. Suportahan ka sa seeds kay mga tagtag seeds. Parehasad sa amo ko. Oo. Naghimo sa mig amo ang contest sa tanang puro. Nindot kayo na. Yes. Hopefully Gob with the discussion ganina sa tourism. Ila na to itong nga second cycle nato sa program. Katong mga limonsito, Kalamansi. Kalamansi. Kay so that Wow. mismo ang ato ng mga household product system Mananong, na mo yes. sila na mo supply sa mga resorts. Yes, yes. Kay doon na ba doon na may market ana kay ato man gi-promote Yes. ang Health and wellness. health and wellness. Mhm. So, Ang ilang welcome drinks, no? Wow. Basta ang duwaw kantinan pinangitaay nito sa Alegria, Malabuyok. muna Oh, grabe na yung guys. Kuan ni Uminto gamay ang kuando imbis na 25 na 30 na. Mahal na. Oh, Dinidihit. Lagi tayo sa Kapitolyo, ng less 10%. Mao. Lagyan na kayo nag-process og dulog. kana gyud kay di ba gipa-conceptualize naman ako si Dr. Roldan og Sugbusog part 2. Limonsito nagduwaw. So, nindot magud kay tan-awon nga na-encourage yung mga tao, yung mga tao pod makatabang baya na sa ila pong peace of mind kanang makakita ka malipay ka nga mao na ni produkto sa imong paningkamot. Yes. Nindot kayo. O sa Carmen, sa Kantumog Carmen, purok okra ni salmot sa backyard category. Ang evaluation team, ang chairman sa Committee on Agriculture, si SB member Attorney Marian Buot sa imo ning distrito. ABC President si Honorable Remia Benitez, SK Federation President si Honorable Jeter Lacno, ang Municipal Agriculturist Ramiro Pungtod, MAPSI Chairman Apolinario Rios o NGO Representative Esmeraldo Parantar. Nalagi sila yung breadfruit. 1 point po na to. Additional Uy. 1 point. Kulungan, Okay. Uy, ni-encourage man taan ng kulo. Kulo. Oh, additional na. Additional 1 point. Basta Kung makatanom sila. Oh. Kana man kung kulo, ang bunga ana makasapar ba sa kuan sa kagutom ba? Oh, lami man kain ng kulo. Bukat siya Bukat. busog. May pagitos lubog. Kamay, latik. Latik. Labi kay. Kilame. Oh, Gutom ng kulo. gutom na ka? Namay nang hatag na tukuan. Hay maning special lechon belly. Agay ka na. Ha? Nay puso daan eh. Ay nihatag na to si Mag special lechon belly. Salamat kay nagigutom. Okay. Si Rosario Behok, Barangay Kantumog Carmen. Mindot sa ilang. Household containerized. Mga sako ang iyang gisudlan. Opo. Healthy kaayo no ang iyang tanom. Yan chiko ando ko ng dome ba? Kano ba? Naay ko. Oh, Trellis, oo. murag trellis. Oo, gihimo niyang murag dome. Pakatayan niya sa Basit. kani po mo katay ning upo. Arc. Induta oy. Sa Tabuelan. Oy kato inyong positive sa Tabuelan, dili to taga Tabuelan ha. Aw dugay to diri sa Cebu City. Ay na mo kadlok diha. Ting mag-lockdown na sad mo. Jeremy Labana, Villahermosa, Tabuelan, Cebu. Household backyard category. Oh. Ang evaluation team is headed by Mr. Antonio Luyao, Municipal Agriculturist. So, kani Oppo ni. Oppo shot on Oppo. Opo nga telepono. Opo, telepono. Aw, Ang brand ni Gold. Sorry kay Gopi. Naano sa picture daw. shot on Oppo. Abi na ako. Oppo ni. Ngano gi double P maning Oppo? Ay. Si Teresita Dilao, Villahermosa, Tabuelan, Cebu. Household containerized category. Batong ug kangkong. Kani nga kangkong
Mao ni ang unsay tawag ani kanang dili sa tubig ba? Upland. Upland, no? Upland. Mas kuan ni siya, mas sigurado ni nga Yes, mas safe. nga limpyo. Yes. Mm. So, nindot ka ining ilang Sunrem. makalipay ba tan-awon o sunrem. Mga ligid group. Ligid yang gikuluran niya kay containerized man. Oh. Purok Atis sa Purok di ay. Evaluation team si Chairman sa Committee on Agriculture Honorable Antonio Villamor, SK Federation President Honorable Cedric Crasco, MAPSI Chairman Vicente Asingua, HBCDP Coordinator Mary Jane Flores ug ang Municipal Agriculturist si Miss Aida Mamanaw sa San Remigio. Kaning Huawei bago usad ning utan Dili na upo. Tanon. O kanindot nila tan-aw gi oh gi ko ang gid nila o gipintalan colorful sad kay tanawon. Purok Kalbasa. Sa Upo na ang gihapon San Remigio, Barangay Busugon. Kani upo Okra na na. Upo na O kani upo na gining klaro. Upo na okra. Ha? upo bukra. Daghan og kuan ni apil sa Purok no sa San Remigio. So nagsige sila og evaluation ron. Municipal level ni. Kano sa man mo mag-evaluate ang district level na. Ang mudaog ani. Ang mga mudaog sa municipal level mo na atuon sa district. Okay. Na may schedule ko gitagaan na may Sir Roldan. Ano mo schedule? Per district. Sa Medellin, Antipolo Medellin, household backyard category, kang April Arboleda, tanawa. Dagko na ang Dali na mo. palya. Dali kayo mo. Dali na lagi na mo nga ning palya. Dili na mo nga bibiyang kaniyan ko. Harvest mo na gani ko. Ha? Pwede na ni ma-harvest. Pero sa ato na ni nga seed o daan ni niyang tinanom. Sa ato ni nga sisro. Di ay? Oh. Wow, dali agud. Sa ato ni nga sisro. Evaluation team, Municipal Agriculturist Ruben Noynay, ang SB Member Chairman Committee on Agriculture Honorable Charlie Marie Montilla, SK Federation President Tracy Kathleen Ursal, HBDCP Coordinator Ernesto Ariesga, og ang ABC President si Honorable Edwin Salimbangon. Oh, shout out sa atong ABC President. Apil pag kani siya tuyok si Oh, naan ni sila giboy. apil sila gyud pag Yes bro. si Kami gorilla gani sa Edwin. Oh. ABC. og si Norberto Leises Jr., NGO representative. ang nag-send gani ani Dob na picture ko kay si Juan Charlie Marie Montilla ang atong SB sa agriculture. Siya may nag-send sa pictures. Mao ba? Siya dito sa evaluation. Kanindot ani tan-awon ay makal. Oh, ang tanawa ko namunga na patula mo na okra? Patula? Sikwa. Oh, sikwa. Sikwa. Patula siya sa Tagalog. Tagalog. technical term sa agriculture, patula. Patula. Ang English ani niya kay Juan, sponge gourd. Ha? Singan? Sponge gourd. Sponge? Sponge gourd. Gourd? Amo nang ilang ipauga, unya murag para pang Same. Oo, pwede oh, ka tagi- pang unsingan ana? Pang Parang scrub. lufa. Parang lufa? Lufa. Lufa. Mao din ni. Yes, no. Sponge gourd. Ah. So, ngadto di ay sa gawas di rin nila kanon, ilugod din nila. Di ba? Bitaw. Kaya ang atong lugod do dire, bato manggod. Di ba naman? Dito sa gawas, lufa. Lufa. Oh, di day sila mukaon og sikwa. Sikwa. Himo ding lugod. Ang katong himo na gid siya katong parang mo ana katong buwang na kani nga batan-on pure padag gid siya sa kuan sa butan. Pero Hindi ko kung siya masayang. Hindi siya Di ba? Ang So, duwang, ano lang na. Ang batanon Pa-dry na lang po siya. Ang guwang na ipangnudnud lang. pero kung tinud-anay gyud na nga kanuna nimo, di gyud na maabot nga maguwang. Hindi kaya basta daghan ko. Basta daghan sige. Nahala. Basta sponge gourd. Municipality of Tugonon. Household backyard category kang Juan Aguno Sorteliano II. Tan-awa katambok. Dili na Pechay. balay. Pechay, sibuyas, dahonan, aras kilid siyang balay, oh.
Wala katambok. Ang iyang soil sad no? Indot kay iyang garden soil. Gisagulan gini og kuan. Organic. Organic nga. Itong Oh, itong kaayo. Yes, klaro kayo. Yun palagikan ko sa lasang. Pero kuha sa sibuyas. Dagko kayong sibuyas. Dagko unsa ni nga klase imong gihatag nga kuano kayong sibuyas? Kani gud dagko ni nga klase. Oh, di ba? Kuan ni. Mao naman yung nausurod ko katong native nga kuan kayo pungent kayo wala kayo sa mukha ni per kilo man gud siya sa uban so mas bugat ni dagko. Katong native mo to sibuyas. Kani mo ni spring onion. Ang tanong ko ba nganong spring onion man? Naay summer onion. Na winter onion. Springtime ko, mubuwak na siya. Ang tumoy na niya mubuwak og lingin. Unya kanang springtime kanang padong na summer pod, mga taktak tong iyang mga gagmay kay nga liso murag siya basta mo siya abura siya abong manubo na sa to. Aso na mo din gitawag nag spring Springtime onion. mubuwak ko niya mga taktak ang liso niya. Mura siya grass tanaw. So finally, we have the answer. Now we know. Because I have plenty of that in my backyard. Ah, tanawa. Oh, kibaw ka na. Kibaw ka no. Pero wala pa mo kita no nga nibuwak siya kana iyang dangon ang Wala. tumoy ana mubuwak. Ya mubaga. Mamuwak ba na dire dili? Buwak ko ba? Mo ba? Kita naman na namuwak sige. Ang buwak ana niya unya mo siya fairy flower ang tsura. Mo na. Mo na nga spring onion. Okay. It blooms in the spring. Ay na. Now we know. Now we know. Japan, gud. Sa Japan di man kaila ang mga hapon ug ang palaya. Kaya ilang na ilan bitter gourd. Bitter gourd. Ah, bitaw. Okay. Pait. Nga naman di ay ang sa Japan kanang Di sila kailag ang palaya ito. unsay tawag ana? Bitter gourd. Bitter gourd. Unsa hinapon na bitter gourd. Ne? In English, in English. Bitter gourd ne? Di arbay hapon oh. Laro. Ito sila Be. Pwede lang kung tanong, saan na ang palaya? Pagpakita na ako sa kuwan. Dili lagi. Bitter gourd. Dili lagi. Ngano nangita makag ang palaya? Ngadto sa Japan ang paraya na. Paraya. Di ba? Di ba katong pagkanta bitaw sa Di ba ni kanta ang hapon ug ang Ang hirita. insect. Nag-una ang insect. Ako'y palo-palo. Tubagsad ang hapon. Burak-rak naman ako. Si Eddie Lo, Kampahinay, Ilihan, Tabogon, Household Backyard Category. Ginawa gamay, ito yung tubig. Tubig, palihog. Nakarelate ang hapon. Yawa ko. Nakarelate ang hapon. Sa kadugay na kong bugoy, boss karon po kadugay ka to surya. No, kay ko. Karon itong bugoy po. Karon pagkakadungog og lain bugoy. Okay, si Eddie Lu Kampahinay, Ilihan Tabogon, Household Backyard Category. Ang iyang paliya, oh, nanupo na sad. Actually, paliya gyud na. Palaya. Di ba, inigadto nimo sa Chinese restaurant? Ang paliya kung karne, kung kalni. Ang paliya kung kalni. Pero, ato gali ka sa Japanese, ang paraya kung karne. Si Decibels Monterola sa Moabog Tabogon, household containerized category. O siya gyud ta. Dagko kay ang spring onion na we know. Dagko kayo ang sibuyas dahonan. Kani unsa man ning usa nga lagpad kayo og leaves? Upo. Ah, upo. Wow. Mamunga na niya, makakuha na sila, makaharvest na. Sili ning usad. Doon na, naghatag ba tag sili? Pod? So, bell pepper. Bell. Alam, sili. Ang talong niya, oh, sili ug upo. Daghan na ning natanom, no? O, kanindot. Naragyan siyang backyard yun. Doon na siyang pala. Pero backyard niya or containerized? Ah, household backyard. Iya magud gisud og sako nganong gisako man niya. Makasugod na siya ani og kuan. Harvest, no? Ang kanilang makaon ba ng dahon sa upo? Mautan ba na?
Nganong di man? Paano man na siya, may pagka turni man na ang iyang kuwan. Turni? Pero mo sa tambal. Tambal sa unsa? Ugahip? Mo ba? Unsa man na siya? Kanang imo na siya kanang dugpon niya. Kuha ni mong duga. Yan ang gusto gahit mo dry age siya. Mo ba? Pakasaway kumuha na akong tambal. Uy kana di ang dahon sa upo. Tambal denas ugahip. Dili ako katong out ara. Tambal denas ugahip. Palihog ra gud Roldan kanang pagnayo ra gud daghan kay ang dahon ngadto sa upo. Kay kinahanglan kog daghan kay duga. Kay na ako sprayhan nga mga ugahipon o mga naw. Kinahanglan ka na pa. Ego spray ba? Power spray ra Oh, power spray. Palihog ka, mangayo ta. Ha? segment sa ato ang probinsya na go kani nga kana karon nga gabi ba daghan nakatunan ang Yes, atong mga yes. viewers. Oo. Yes. Bitaw. Sa gikan sa spring onion, Oh. yeah, sa atong bitter Bitter gourd. O kuan. Ang ako'y palo-palo. Burakrak naman ako. Inom sa tubig. Kana. Talong, sili, ug upo. Okay. O batong. Daghanan niya. Ya, healthy ra ba kaayo? Green, tanaw ra gud ang iyang sani vegetables no nindot Green na kaayo green, yes. kay itong sad kaayo ang soil no murag mahigit kaayo ka kuan og unsa man ni vermicast or compost compost ang iyang gi butang nindot taon nindot kaayo ang iyang tubo batong ug sili so mo na ang atong sugbusog ayog kalimot ang dahon sa upo, tambal sa ugahit. No. Di ba? Kibaw na ko na day ko na diskubrihan nga bag-oron nga kuan. Napa ba kay sprayer? Roldan, namatay sprayer no backpack? Napsak. Oh, sige na. Knapsack sprayer. Oh, palihog ko ha kanang pun-i ra gud ipuno na o kanang duga bitaw sa dahon sa upo. Kay na ako'y pang sprayhan. Wala yan daw. Oo. Oo, palihog. Katong para matangtang tong mga ugahip sa ilang mga utok. Oh, sa pa. Mana? Kana go. Uy, kani ba? Ang birago, this is amazing. Gitagaan ko ganina ni ini, duha ni kabuok daghan kay lamok sa former board member tong amigo si Mikmik Miranda. Kani siya mukaon ni siya lamok. Unsa to nga ani nga tanom? Biblis liniflora. Diabetes nutritional ano sa? Biblis liniflora. Bibles Biblis? BYBLIS. Bibles Bibles Liniflora. Leniflora. Bibles? Walay Bib- bisaya ani. Kuwan siya, exotic plant siya. exotic Carnivorous. Exotic plant siya. Carnivorous Makaon, plant. yun siya, kuwan. Kisa nakabali are. Tuni ay. Katulad palihog ko i-plaster cast be. Kinabali oh. Tanawa oh. Wa na gud kayo kani adtunon pa akon kog lamok o kada kay labi na ron. Na dengue ba ya? Nindot ka ini upang antay dengue. Daghana nang namilit nga lamok oh. seeds Oo. seeds kapitulyan Ano ninduta ana. yeah mga ano Bebles, unsa to? Liniflora. Bebles or Bibles? Biblis. BYB na. Ansay pronunciation? BYB, BYB gid asa man ni mapalit? Asa ni Bible. mapalit? Naamatay online? Online, no? Ay, may Biblis. Liniflora. Tudlo area na boss Mikmik To bakla. Oy, thank you kaayo ha. Si ato amigo, Mikmik Miranda, salamat gyud kaayo kay carnivorous ni siya no? Pero kanang lamok di man na karne. Lamok boros. Nauna, pila na nakabuok. daghan na namatay Kana kaayo. Uy, actually nuwa na maitsura ang kaon
yun niya. Liniflora. Liniflora, L-I-N-I. Flora. Oh. Magpalit pa tag punuan niyo, nindot kaayo pero palihog ko bi ko ana na nabali oh. I-plaster cast ba? Doktor bitaw ka. Dr. Roldan man ni siya, di ba? Palihog ko bi nawa oh. Nice clothes. So nindot na kaayo. Di ba kita gaantag number? Ang bitong number gibili ni Mikmik B asa na mapalit? Mamuhat din siya. Nasa Mamuhat Facebook din siya, ko. no? Mamuhat. Nasa Facebook na, na Ana as Facebook. na Facebook page. Mamuhat Link ko, yan. mamuhat din siya ko. Oh, nindot pa gyud kay buwak niya. Oo. Ana kanindot sa iyang buwak. Asan mo na gitanaw? Facebook, Marketplace? Dili ko sa Google. Oh. Di ba na kay number? Amor? Yang box violet. Gibinlan man kag number. Ha? Nagbilin uy. Ay buwak mo so? Biblis, biblis. Oh. Kuan sa liso. Haman tong usa, hamang usa ana, duha man na kabuok. Violet. Asang usa ni? Tulo na. Facebook. Tulo? Tulo kay ana oh. Oh, hay namang duha. Gikidnap? Kumisa. Ay duha na, duha. Ay may katulo. So salamat kaayo. Honestly good make karon wa ko paakag lamok. Nangahadlok ang mga lamok. Makakita pa lang tinuod man gyud. Tingali there's something nga maka-attract nila muduol unya ma. Anay dako. Nasa nila. Asang langaw. Langaw. Ala. Unya, did you notice nga naglihok-lihok siya iya? Murag hamok. Nalihok ka to. Mulihok ka to. Vlog, the vlog. Oh, di ba? Iin mo ng tanuma. Lagi naglihok itong iya, oh. Di ba nahangin? Nilihok ra yun. Honestly, naganaana, oh. Kibaw po siya nga, nakagawas, featured siya ron sa ang probinsyana, may kaya niyang pusing-pusing. Tawa, oh. Di ba? Lamok, bago ka nakuha ang lamok. Oh, nya, mugamay siya. Actually, Yung supsupon. oh, kaunon yun niya. That's, Ang langaw, wala lawas. Balhikan na lang. Sumukha na lang. Fly. Iyan na lang kuhan. Pako na bilhin. carnivorous, lamokborous. Haman ani akong, sige. Next. Ganina manggod, nag-meeting ta. Katong bahin sa tourism. Kuyog ang atong mga mayors mo na niya. Atong mayor sa Cordova. Ngadto ang may nindot kay dito diving unya island hopping. Oh. O bakasi. Unya ang bakasi. Kanang bakasi kung kay na nanay sekreto. Sa to sekreto anong bakasi? Ha? Oh. Para sa mga lalaki ko. Mo ba? Kung sa babayan sa may pikto. Wa pa na ko gitry. Naibakasi dito. Napag yung mga restaurant nga sa to 1,000 flower o sa to 10,000 10,000 roses. Oh. So mo ni atong gidiscuss ang sa Daan Bantayan ang kuampod ang Malapaskwa o ang island hopping po noon doon naman sad mo ikuan from Karnasa. Sarnasa nya mo ato pagali o Kalanggaman. Kalanggaman diving of course ang treasure sharks sa Malapaskwa mo ning meeting ta o ni amanggoy atong giingon nga gi-consider mo nato ang tourism not as a leisure activity but as an economic activity because tourism translates to so many jobs for our people. So kanigong tourism mo ay nag-provide og livelihood sa atong mga kaigsuonan. Mo ni ang mga comments. Ingon si Alicia Sarsonas Harlow, tourism industry should be back. That's the livelihood for everyone concerned. The economy is dead without it. Just be mindful. Agree. And education is the key that this COVID, like other virus, will just disappear. Social distancing and proper hygiene, a must. Bitaw. Rest assured, sama sa giingon ako. Mabitaw na, kaduha namin nag-meeting. Kay, di lang punta magpataka, oy. Murag,
tanawa sad may mga di man puti tingali may mga buang no nga ibutang na lang gid mo sa peligro mao man gani ang atong paningkamot nga kaning ato karon pag-abli done in a studied, deliberate and careful nga direction pamaagi. So mao sa na atong gi-discuss. Later on amo nang i-present ninyo unsay ato mga measures to ensure protection. No? Dili lang sa usual nga sanitation, disinfection and all, mo promote ta sa health and wellness nya siguroon pag yun na nato nga mismo ang atong mga resorts, ang atong mga uban nga mga activities nato like ano natuwad naman na Catherine kate asa naman kung tanaw nagtuwad-tuwad na ang mga activities nato like canyoneering pa ang ano to whale watching oh kanitanan do na gyoy proper protocols nga sundon syarwa pagyapon mo kailan namo sa pagsugod di protocol gyud mi wa may magkaguliyang dili nga do na mi istorya unya diretso butang unya pagkahuman nagyagaw dili in town kaluoy sa Dios syaro mo na kamo man diha nga hay na to nakuha to nimong niingon nga greed ko no nawa gidelete oris buang ay Nabasahan po na mo. oh nabasahan ko na gidelete oray hadlok lagi ka kay God save us from the greed of the province. Greed sa imong kagaral sa greed kami mo naghinakog naguna-una mis mga tao in town nga wa nay panginabuhi na trabaho pila ni karlibo in town nga nagantos ron iya kami naghinakog may na ko'y resort tagay ko resort be so ano ko pagka-greed ani puga naman ganyan mo among mga utok o unsaon ni nato unya kami na hinuon greed mayo mo kamob diha diretso lang mo diha pangomentaryo ba kay kibaw mga ano komportable man mo nangoy daghang kwarta kay at atutidad man mo wa mo magtan-aw sa pag-antos nag-antos ni atong mga kaigsuunan para sa ning uban kaning back ride policy napagay mo comment okay kinahanglan na kay mao nay atong kuan mao na kamo mga nang comment amoy mga auto komportable kay mo sud sa inyong auto nga air condition pag yun nya oh nya kay tinted di maklaro kung nagunsa mo sa sud nag gakos-gakos na mo diha wa na mo'y klarong social distancing di gyud makita pero in town ang kadaghanan sa ato mga kaigsuunan nga mga kabus ora na ma-afford motor Sitkos ko, mga bukiran na Ang takabukid in town Yes. yun. may makasud sa kanan yun ito, way kasud tricycle. oh kinahanglan magbaktas og tulo 5 ka kilometro Hindi pa positive tao. yeah moingon nga okay na ang may public transportation kay mao bitaw na kung saan pag-abot dito public transportation ngadto sa bukid abto na nimong bus dito di gawas pa ana pila may plite ron sa bus wa na ba yan nila ma-appeal og kwenta in town sa ilang daily expenses kay libre man uta og naka-back ride Yes. una ayaw mo ay kamo bang uban diha nga wa man gud mo makaagi ako kasuhay kog back ride oy pero dili karon pandemic aton adto kog Karnasa ba wa may masakyan Lapas. dito malapas ko pero karon nga malapas ko baktas oy susikati wa man siya kita nga diri ko pag-agi gyud niya pag-abot dugar ba kay abot hinay kay iglakaw pag-agi niya wa siya kibaw nagbarog ko diri wa siya kibaw ako nagtan-aw ko niya haskan si Kati puwaha na magwayos now hagoy nga musdot na gyud maayo kay Portigo kapuya init kaayo nagbaktas mi tanan mo na usa mo mang komentaryo ba huna-huna usa ibutang daw ang inyong kaugalingon sa lugar sa mga tao nga maoy makabenepisyo ani or sa lugar sa mga tao nga nag-antos ni ini karong sitwasyon na nga mao na nangita mig paagi pero wa may magpasagad o wa may magpataka mo na ha sige tulpok pa diha gidelete man gito nimo nawa oroy wa ta niyo makuha kay ako tato staring taturon kalingawan na sa tutun ako pero nabisi ko sa meeting swerte ka dali-dali oroy nimo delete na ako gitubag man to nako siya
Daghan kayo ni katawa, ni like sa akong comments, naabot ko mga 40 man tayo to, pero wala na pagsunod pa nawa na, na-delete. Maay malagi kang tulpok unya di ay kagaon man kang dako, i-delete man di nimo, hadlock man di ay ka. Hadlock man di ay ka. Da huna-huna usa, use your kukuti, kurikungon kag utok, banga ka. Kalingawan lang ba? Si Joseph Aguilar mo na sakto gaw kung musugot ta o sa dili naa na gyud ng COVID. Di gyud na mawala hangtod walay bakuna para ana. Sundon lang gyud nato ang social distancing, wearing of face mask and other health protocols. And I assure you, nangita gyud taros tanan ko tanan nga mga pamaagi dili kay pasagad lang ta. Oh, bitaw na. One thing of, ang mga tao hadlok sa COVID kaya kung itambal may bakuna. Pero come to think of it, ang dengue may bakuna ang dengue. Ang TB may bakuna na ang TB. Ang mga pneumonia may bakuna ang pneumonia, di ba? Kompleto, pero it's still there. Worst ang TB, ang pneumonia, droplets niya, airborne na. So, kanila gina naman gid ni. So, kinahanglan we just have to live and move forward, no? Nga di na ta magsika hadlok, wag ta mahadlok sa pneumonia, sa TB nga mas worse, sa dengue mas grabe, daghan na kay mga bata gipatay sa dengue, mga tiguang gipatay sa dengue. And there's gamay na kayo patay, no? Pero again, mubalik ra man gyud sakto tong giingon sa first mong ibasa ko, balik ra gyud sa ato ang Kang Alicia, oo. Ato ara yung pagpanglimpyo, proper hygiene. proper hygiene. Yeah, pag-lig-on sa immune system ra gyud. yeah. So, salamat si Kang Alicia Joseph. Yapa, Flor de Lis Ababa. Very smart move, Governor Gwen. We cannot deny the fact that so many people are suffering nowadays due to COVID. People who lost their jobs and businesses who are forced to shut down, especially the tourism industry. I fervently pray and hope that you will find ways to steer the province towards a better tomorrow. Salamat kayo. Inana pa lang unta ba? Tabangin na lang mininyo ampo. Kay di biya ni malalim pag sige huna-huna unsa man ni nato. No? Ang pag-ampo ra gyud kay ang Espiritu Santo ray makalamdag ug makikita tagpaagi. Kaysa magpaka kamao ray mo diha unya. Manggali mo kita ug unsa gyud tinuod sitwasyon, dayon tulpok. Kadto laging tambal sa ugahip, bantay lang kita ko ninyo kay basta pa ipahid ko ginatanan ng tambal ugahipa ka. Kamo ang dakong ugahip sa akong kinabuhi. June Press Acosta, go! The best weapon is prayer and God bless us all. Ay, tinuod gyud na. Wow. That's really so true. In fact, all these 4 months, moro magyud ba ang atong faith mo bitaw? Nga nalipay ko na natay misa. Na naman tayo misa no sa mga kuan. Ang uban no, uban simbahan. Kay moro gyud na ang makapalig-on nato sa atong mga kaigsuonan dito sa probinsya, our faith and our prayers. Leah Degamo Pangilinan, go go go. Proud and salute to our governor. Thank you. Lynn Degamo Pangilinan. Beronke Al, this is good. Let us revive our dying economy. COVID is here. Let us coexist till vaccine is available. Let's coexist with COVID. Coexist. Without tinod, you have to accept it. Pero dengue o TB. Oh, It's here. you cannot aspire for a zero COVID. As I said, gusto mong zero COVID, ay mo pag-test. Simple na kay solution. Hala. Si Juvie Tunakaw, so blessed to be a Cebuano, led by her brilliance. Or, sus, thank you. Brilliance. Sino ako now? Inot kay skin si awa si Mayor Tacho. Inot kay skin, no? Pero uy, model ning usa na to sa Pearl. May billboard ko. Billboard. Dako kay billboard. Manila. Oh, Manila. ha? Oh, di ba? Oh, unsa man? Hi, mas gwapo sa billboard kung in person. Oh, in person. Kana dapat kaya ang pait mo yung gwapo lagi kay ko dito sa imong billboard niya. Unsa man na imong na? Sa personal kay kinarabang uban, grabe ka ayo maka
Unsay nga ana? Photoshop? Ah, No? O napitay uban, di ba? Maglibog ka nga. Kisa man ni siya ni tan-aw nimo katong datoy usa katong ibala ko sa kanyon. Kinumda mo adto? Kato bitang nag-bullshit na ako. Kato si Miss Bullshit ba? Ibala ko sa kanyon. Diba? Yung picture, wow! Grabe kay ka-airbrush tanan-tanan. Pag ato nga diri, ikaw ni? Nausap ka. Wako kay ila kay. Nausap naman lang. Oh, lain. Muna ay nag-usab-usaban ang inyong mga naong picture. Kay labi na mangita mo uyab, nya magkauyab mo sa Facebook ra tungod sa picture. Inikita niya inyong personal. Anay. Mo pa inyong pagkauyab, break na dayon. Bitaw. Di ba? Oh. Truth in advertising. Pakita. Okay, total sa may inyo kadlukan. O bati mugnaong, Ay na nag-usba. Okay, Jonel Borromeo. Keep going, Governor. Good to see the province is heading on the right path to recovery, bitaw. We have to do this. We really have to do this if only for the so many daghan kaayo ni ato mga kaigsuonan ron nga naglisod. O daghan po kay mga local governments nga nagantos. Okay. Kamu may nagsapnay ani ron nya kamu pay naputos reklamo. Mao gyud. Kamu pa'y reklamuhan sa tanan. Diba? Wa na lang yun maayo mahimo. Naghatag na mong bugas, kuwang pag yun. Diba? Paita. Sakto. So, sus, kamong mga sige dihag panaway, sumalangit na lang sana ang inyong mga kaluluwa. Jerry Corner, tuloy pa rin ang buhay. Kay bisag unsaon naa naman gyud ng sakita. Padayon lang gyud ta. Di na ta mahadlok, inubanan lang gyud sa pag-amping ug pangaliya sakto gyud kay ka Jerry ug pag-ampo kana gyud. Ang tanan mas successful ra gyud sa katuyuan. Kanindo tugingon anim ta ka positive thinking ba? Dili positive COVID, positive thinking. Ha? Ay besides kung maski positive kas COVID dili lagi na death sentence. Bisan pa unsaon nimo kuso-kuso ug wa gyud kay symptoms or maningkamot ka tuob pagtuob kanang uban tingali gustong baligya og mahal diha nga tambal di mo tuo la say papalita pero kan kitang uban this is common sense traditional tried and tested na Yes. giprobar pa gyud ang Eleanor nga mo epekto pa gyud Excited na di ay Gov amo ang isla hilutungan ng mga tao ani Gov kay nanagitaw sila panginabuhian. mo lagi Oo. Kay mag-produce man sila mga souvenir products pero kay way turista ba. So nawala gyud since February. So kani nga mo February, March, Kayo. April, May, June na karon 5 months. 5 months na almost weekly ko magpadagit sa isla o pagkaon. Diyos, can you imagine? Sustenir na niya pila na ka households diya 1,000. 1,000 ka households. So we have to gyud kinanglan gyud nga ato gyud ning dawaton nga naay COVID sama sa gidawat bitaw nato nga naay dengue nga naay TB nga mas daghan na ra ba kaayong kaso karon. Di dawaton nato na ang COVID. Total, kay bawo naman ta, unsaon nato pagkontra ana. Oh. Boost your immune system, murag yun. Simple. Sa pa, kaniba si Kuan, Inday Delilah. Ani mo? Inday Delilah ba, kaniba? Kamo ba ang inyong gikalingawan? Ang OOTD, ang akong outfit of the day. Muna, kay kani manggod sad stone kugihan kay ni manguhag picture. So, kagwapa ba anin Inday Delilah oy? Iya gyud ning gi-post. Hi, ambot na lang gyud aning COVID-19. Basta kay bet jud kaayo nako ang pa-outfit ni Tita Gwen. Sagpaon ka sa class og sa ka-elegant sa atong Gov. Check.
Ito, di ba? Na ako gigip. Na mo ko gigip gob nga OOTD ni mo gob. Oo. May bodyguard. May bodyguard. Ikaw mas like Bodyguard mo. Siya wala. May bodyguard ba yun? Giapil niya sa iyo. May bodyguard gob. Nalimang ka, sagpaon ka sa class ug ka-elegant sa atong gob. Wow! Wag tuo. You're nothing but a second-rate, trying hard copycat. Dr. G of Cebu. Mo na ako ipangutanan ninyo. Unsa man ang kisa man as Dr. G? Ha? Kisa? Le. Lead character na siya ko sa Korean drama. Unsa man ang Korean drama? Married couple. Ha? Yes, A World of Married A World of Married Couple. Amo na siya. Picture pa ganyan po. Ha? Magpa-picture niya ako. Pero unsa may istorya ana? Bago na siya group ka na. Doktor. Doctor na siya niya. Yung husband kay nangabil. Ang husband nangabit. Speechless si Gobo. Di lagi kay I was just struck ba kadaghan na mong similarities oy. Ang among outfits, di ba? Gitawag na ko Dr. G nya. Kanang ang minyo dili minyo. Ang husband nangabit, akong husband on ko'y husband pero ambot nga no to. So, mo na to. Nga nang nahilo man mo. Mabitaw na akong giingon ninyo. Ha? Mao na. Wa na gyud ko'y trato. Wa na gyud ko'y uyab. Kay di na ko magpasakit pa sa akong kasing-kasing. Total, kung buksan ning akong kasing-kasing og inyong tan-awon, wa na ginahabilin pang luna alang kang bisan kinsa. Kay kinigian ko na sa Subo ug sa mga Subuan. Alam mo pangabit ha? Atong mga tig-comment sad si Lucito Umbay. Hi Gov, you've been very busy yet you keep your composure and good looks in front of everybody. Muna-muna na gitaw ni. More power to you. Thanks for your never-ending love for Cebuanos. Thank you, Lucito. Cres Binagatan. Good evening, Gov Gwen. Proud kayo mi. Kay ikaw ang gobernador nga walay gipili, mapobre o madato. Mas akong ganahan ang mga pobre. Kay mas kinanglan man mong tapang. Di nako kalimtan ang imong moto. Buhat ang pasultion. Dili sulti ang pabuhaton. Mamunto no? Si Narcisa Porcina, Gov, sakto gyud ka manginabuhi na taoy. Kay dako na kayo nawala sa atong panginabuhi. Amping ug hugot pag-ampo. Salig sa Ginoo lang gyud ta. Bitaw. Tinuod gyud na. Noel Nicor, Gov Gwen, hinaot nga pareha sa imo ang mga panlantaw o pag-analisar sa mga mayor. Huy, kamo mga mayor. Og mga leaders, dapat ang mga datos ang ila tan-awon og basehan sa ila desisyon, dili kay ang ilang tumang kahadlok. Nadungog gyud ninyo atong mayors. Mabitang may gyud ni kuyog ang atong duha ka mayor karon kay makadungog gyud sad mo unsay ilang panglantaw ug unsay ilang panghuna-huna kabahin aning COVID-19. Nadungog gyud ninyo si Mayor Techecho sa Cordova, si Mayor San Shimura sa Daan Bantayan nga move on na ta. Ano to? Move on na ta. Kay kinahanglan na nato ayuhon ni atong ekonomiya. Inubanan sa atong board member Red. Hi Gov, kang Remefel Yauna. Good evening, malingaw ko maminaw nimo kay energetic kaayo ka mag-istorya. Mawala ang kahadlok sa virus. Watching from Albuera, Leyte. God bless always, Gov, and stay safe. It just occurred to me, nakahuna-huna lang ko ba?
Sige ra batag agi ik unya ting paniha. Alas 9 naman di ay. Dihig na nga pa mo uban ba kay na lagi uban mo agi ik. Magsigig katawa bitaw pang tukan lagi. Matukan ko na siya masudipan pa gyud inig-inom sa tubig. Di apa, Peche Henares Formentera, Longcanaya. Yes po, Gob. Salamat sa kanunay pag-update namo mga katawhan. Rosalina Bugtong, salamat Gob sa update. At least makuhaan amo kakulba kana gyud. Let us manage this fear pandemic. Dili na kinahanglan nga ingon ani ang atong kakulba. You inspired us, give encouragement nga padayon sa among panginabuhi. Eva Cajes, good evening Gob. Maayo jud imong gisulti nga tuob. Kay ako jud nagatry kay ako pag umangkon gilantan o tanawa. Ako pag umangkon gilantan, nahuwasan jud sa tuob. Salamat Gob. O tanawa, actual yun ni ha, actual. Oh, para sa atong gipresentar si Rona, di ba? Si Rona. Oh, akong buhi. Wa ka kibaw ni? Ay sus, ikaw li. Biya ka pirmis balita. John Perez, Turiahe, Rosales, Turiahe. Good PM. Taga Pahak, Camellia ko. Sige gyud ko tan-aw sa probinsyana. Ganahan gyud ko mangayo unta og seeds og limonsito. Oh, ay ako ding announce. Manghatag tag seeds ug limonsito pero unahon nato ang atong mga top fans. Aging appreciation sa atong mga top fans. Oh. Taga probinsya. Sa Probinsya. nga di adire. Kanang makaari. Kay daghan man pud ang ni adire, di manghatag lang pud ta. Mga top fans. Dili man day na nimo di man day ka-apply no. Ang Facebook man di ay mo monitor sa imong mga likes. Unya. Ang Facebook mo hatag sa badge. O mo imong hatag. Oy, by the way, taas-taas na ni. Unsang oras ta nagsugod? 2 hours na. 7. Duha ka oras na ni. Sustain gyapon. 4,000 kapin gyapon nagtan-aw ron. Hala, grabe hagod. Wa mo pulis ang mga naw. Pero Ano naman sila? hinoon. Isagod pulan ani mga itsura. Di ba? Ha? Dagan-naganahan ni Ayan! Oh, Para regular yung dito sa ko. mauni dagan pag-audience ron kay naa siya. Ay gabi. Oh, tanawa, ingnan ta mo agi o pag make up for being absent yesterday o di ako'y mga tulo ka buok nga kuyog nako ya uban diha kibaw ko naalang gid mo wa pa mong biya kay maghuwat lang nga ang kamera mo ipan nga to ni Mayor San no kay para makakita mo kanang ningon ko human naman mo crash landing on you no season 1. So, mag-season 2 sila unya kay si Yunbig kuha naman sa kuan Smart. Dili na ka star. Nangita sila bag-o. So, mo ni ang atong Crash Landing on You Part 2. Wow. Unya, si Seri pod kakita pod sila glaing gwapa sad kaayo nga pulihan na to si Seri ni Kerry. Okay ra. Di-appeal ta gyud ka. Board carry. Okay, si Lea Buendia. Watching you right now while chatting with my mom sa Pinas. Hasta siya tawag og lipay sa daycare always diha. I read this naman. Gikan sa Abu Dhabi. I think I read. Nakabasa na ko ani. Si Quizon kasi. Gwen Garcia. You bloody rock as a leader. Bloody rock. Gabi agad. I like the way you put it, Cassie. Melbourne day. Love your sass and gutsy demeanor. By the way, try citronella plant and basil to deter mosquitoes. Diri sa Melbourne, Australia, mauna gipangtanom unya ni work baya. Oh yeah, we should. No, kanang citronella pod. Ang basil is albahaca. Kasi nga, Albahaca. ang Bisaya ana. O kanang ikon sa duko-duko para dili mo para langsa. Mawa ang langsa. Albahaca. I see. Kanang basil. Oh, now we learned that. Before, kalabo. Ang rosemary, kalabo. Karon ang basil, albahaca. Albahaca. Oh. Yeah, citronella and basil.
Bitaw, that's true, ha? But Kati ba to yung ano? Attic prison. Yeah. Kani good, it really eats the mosquitoes. Can you beat that? Wow. Okay, napa? Wa na. Wow, 2 hours, grabe. Gravedad. Tungod ni sa akong mga guests, atong yung pasalamatan ni sila, uy, for staying up, wala ba'y panihapon, gipanggutom na taon ni Haman, lagi itong lechon. Nako'y basahon. Magpasalamat ta sa atong donors, ang Rotary Club of Cebu Fuente. Naghatag og 50 pieces nebulizer kit. O na si Mikmik, thank you kaayo sa inyong gihatag nga nebulizers. Magamit kayo ni sa hospitals nato. Ang People's Republic of China, pinanguluhan ni Consul General Jia Li, naghatag og 2,292 bags of 10 kilograms rice. So, salamat kayo. Daghan kaig natabang gyud actually ang Consulate General sa China nato. Siya ni touch base sa atong mga sister provinces mo nang daghan kaig gihatag mga N95 masks, surgical masks, kani karon ang bugas. So, salamat kaayo sa People's Republic of China. Okay? We're through? Ha? Muna sa tanan, atong hatagan o panahon nga makahatag sa ilang mga messages, parting messages kaninyo. Kining atong mga special kaayo nga guests nga mao ni hinungdan nga puting daghana gihapon nagsigig tan-aw na sustained ang interest up to this time after more than 2 hours na of broadcasting. Hours, no? Oh, sige. We will start with the lady, Mayor Techi Sitoicho of Cordova. Yes, pasalamat gyud ta sa ato ang mahal na gobernador Gwen Garcia. Thank you kayo Gov sa imuhang pag dasig na mo nga mga mayors nga di na mahadlok dapat ani sa COVID kay we have to move on and let's resuscitate our economy. So especially sa ato ang tourism industry. Dako kayo ning tabang na mo Gov. And thank you very much sa imuhang pagsuporta na mo sugod pa sa sinugdanan ni ining crisis na to. Nakita gid na mo nga lahi ra gyud og naay inahan sa ato ang probinsya, and that is probinsyana. Thank you kayo, Mayor Techi. Ang pagkadaghan nga mga minyo na. Pero sige lang. Pwede man nang you can admire from afar. Yan nasa kunoy kanta, I can dream, can't I? Okay. Mayor San Shimura. Thank you kayo, Gov. Salamat kayo. This is my second time sa imong sa mani ato ang reporting no every night, every day no. Again sa ato ang mga ka-Facebook sa tibuok probinsya gyud ug sa lain-lain nga mga nasod dinhi na Australia to, Melbourne no. So again salamat kayo gyud sa panahon Gov and sa guidance no. It's more on the guidance gyud. Everything nga gikan nga mo giingon nga ang lungsod wa gid ta mi nagkabuang mga mayors. Wala gid mi ingon because we are well guided by our mother atong inahan gyud sa probinsya through pila na ka executive orders, more than a dozen na siguro ka executive orders ni no since pagsugod gyud mga 3 months ago. Salamat kay Gov no. And sa atong mga kaigsuunan, sakto to ni Gov nga iyang sprayhan ko mo og atong tambang sa Gahip. Aning lihog lang karong panahon na bisan og dili ta kauban siguro no. Panahon sa eleksyon baka ron sa karong panahon na angay kita magtinabangay. Yeah. Learn to appreciate small things manggod karong panahon na daghan kayong na-depressed tungod aning naratas balay di ta kalakaw kay watay quarantine pass. And then small things let's learn to appreciate. And then lastly, ayaw mo discriminate yun. Let us not hate, let us not discriminate. Kay luoy po especially kaning mga positive ron. Wa ko nay tambal ningon pa ganina si Gov report every day na way tambal, walay vaccine, pero daghan nga ayo, no? So again sa atong mga kaigsuonan sa probinsya, ayaw discriminate kay again mas daghan ni noon mamatay sa depression kaysa aning COVID no. And let us regain ang atuang kindness no, atong ipabilin ang atuang pagpangga sa isig katao. With this program ni Governor, daghan kitang makatunan unta itong ibutang sa itong una-una o sa itong kasing-kasing Gov kaning imong show Gov with all your records, data, yun ni no, nga klaro with numbers.
unta ilang yun unta ning ma-sink in sa ilang hearts nga angayan gyud nga di ra man gyud ta mahadlok. Ug angayan lang gyud nga let's move forward, let's move on sa ato ang kinabuhi, sa ato ang tagsa-tagsa nga mga panginabuhian. And then again, stop the hate and stop the discrimination. Salamat kayo, Gov. Salamat kayo mga amigo sa Facebook. Thank you kayo, Mayor San. O karon atong board member, Board Red. First of all, Gov, I think murag kami mga board members na ang kadangas mga mayor o mga taga Cebu bitaw na murag thankful kay mi na ikaw gid ang pili na gobernador. Murag ito siguro Ginoo na karong higayon na at this time of crisis murag ikaw gibutas Ginoo kay murag kibaw kasad siya na murag ikaw ra sa makasolbar ani og makagay bitaw sa mga taga Cebu. Lipay kay ko ganin na naka-meeting tabay na ni tourism kay isip chairman po sa committee of tourism murag nag-uulsad kay ko ba kay wala gito akong giingon ganina na murag tourism murag gi-overlook murag one of the sectors na murag last ba gikuan nga I was happy na finally na natay plan natay steps on how to revive the tourism industry, no. Na nakuno na po actually ko Gov na the best people who can help us Cebuanos is also our fellow Cebuanos. So basin if once na kanila itong mga tourist spots na maabli na I encourage kitang mga taga Cebu musuporta sa mga taga Cebu po, like kami for example kami taga Danau mga tumitawag bantayan para masuporta sa Paskwa. Ang mga taga-Tabuelan mo adto og mo Alboal. Yan agod kay with foreign arrivals being very scarce and murag dugay-dugay pa mo na mahitabo. We only have ourselves to ask for help, no. So magtinabagay ta, no. Unya hinaot na once back to once we apply this dili na back to normal kini normal na magyud ni. Hopefully na we really start thinking, thinking forward, thinking about our health and thinking about our economy. Kay once again, kita-kita ra gid taon na may makasulbar ani atong suliran ng giatubang karon. So, maran ako, thank you kaayo sa pagbitar ani sa live. Ay, thank you sa kayo gid ninyo. Thank you, Board Red. Thank you, Mayor Techi, Mayor San. This has been the most enjoyable 2 hours nga kuyog mo. And I hope kamusad nga naminaw. I hope nga nakapagaan-gaan mi sa inyong gipaminaw karon, nakawala mi sa inyong kakulba. Ug labaw sa tanan, we have inspired hope. Kaning paglaom. Believe in ourselves. Tinuod tong giingon ni Board Red. The only one that can help us is ourselves. So, Cebuanos helping Cebuanos. This is the only way that we can rise up again. This is the only way that we can hope to achieve great things again. We have proven that in the past. Sa nilabay nga mga katuigan, sa nilabay nga mga ang history mismo has proven that we can achieve great things. So let us prove this once again. We shall rise from the ashes that this COVID pandemic has brought our economy into. Mong istorya tag ashes dili katong gi-cremate. Ashes atong ang nahagrebrihan gyud tinuoray ani ang atong ekonomiya. So let us join hands. Let us believe mutuo ta nga kaya ni nato kung magtinabangay lang ta ug gamay lang pong pagtuo namo. Kami nga mga natahasan ninyo nga maoy mualagad ninyo. Dili taon may magpataka oy. Tingali, I was just hoping upat naman ni kabuan sukad sa akong labing una nga executive order. Upat na takabulan nga nagkuyog. I was hoping nga kamo nga nagtan-aw sa mga panghitabo. By this time makakita sud siguro mo nga kining atong mataglakang gitun-an tani. Di ta magpataka kay sayod sad ko kung unsa ka bukat ni nga responsibilidad. Dili man guni bahin ako, bahin man ninyo, bahin man sa inyong mga kinabuhi o panginabuhi. So, a little trust,
and confidence in the leaders that you have chosen. And we promise you, we will live up to your expectation. Buhaton ni namo ang tanan nga ang among gipanumpaan amo gayud kana nga tumanon, to serve well and to serve faithfully ninyo mga sukuanon. And so remember the call, let us be kind, dili tamang discriminate, sama sa giingon ni Mayor San. Si Mayor Techi is so optimistic, atong tabangan ang atong mga kaigsuunan sa mga isla nga naghulat karon nga nawad-an og mga panginabuhi. And we will do that because we look at figures, we study the figures. Let us regain our common sense. Sentido komon. Kay usahay, ang common sense is the rarest sense. Labi na karon nga hinubra na kaayo ang atong kahadlok. Nang hinubra na kaayo ang atong pagtuo nga kaning COVID-19 mao na gyud ang labing makalilisang na sakit sa tibuok kalibutan. I challenge mainstream media, please report my data. Ngano man ang akong mabasa ra pirmi, pilay na puno nga COVID positives. Why don't you report? Pila na ang dengue sukad atong Enero. Why don't you also report? Pila na ang tuberculosis nga cases sukad sa Enero. I'll go and review all of this data. Why don't you report? Pila na namatay sa TB? Pila na namatay sa dengue? Report that too. Aron doon na tayo sense of proportion. And why don't you report of the so many positive cases, pila may active? Pila na malang ang nabilin nga tinuuray gyud nga dunay symptoms nga naa karon either sa ospital or naa naka-isolate? Pila ang na-recovered na? Why don't you report that? Also, para dunay sense of proportion, dunay sense of reality, because this is no longer reality. We have been relegated into a stupor, mura na ta ug mga zombies. Nga ngato na lang kada adlaw giatngan pila na pud ang napuno sa COVID. Let us report the full reality. Let us not just focus on this one disease nga wala man ing taon ni mag-inusara. Kay daghan pa mang uban na sakit nga karon nawad-an na nato pagtagad. And above all, remember this. Government cannot sustain this kind of lockdown, kani nga mga restrictions. Government cannot sustain having to shell out more and more funds aron lang sa pagpakaon aning mga nawad-an nag trabaho. Wala nay panginabuhi. We cannot do this. Or else we will have to set aside our future for the next 2, 3, 4, 5 years. It's time to move on. And we must move on. With your help, with your wholehearted cooperation, we can move on. And we can make this province number 1 again. Together, we can achieve great things. So, dinhin na lang takutod. Inautunta ang kamo, nahuman na mo sa inyong panihapon. Ayaw lang mo kabalaka na mo. Kay wa pagitaw may panihapon. Pero okay na lang na. Kung maluoy mo magtanaw na mo, then kaluy iintawon mi. Kay kami andam og tagana nga magpagutom alang kaninyo. Yep, naapagid ay question. May natato akong ending, ikaw ron Rosalie. Gov, na tayo update sa MGCQ, Gov, kay anak ka ato na sila yung meeting today. Yeah, wala pa. Sorry. I wanted to text but I didn't have time. But if there's no news, then I don't know if no news is good news. Wa pa ko update. Pero if wala pa tomorrow, Gov, by June 12, ang status ko... No, we will have to wait. Nga we will be officially declared nga MGCQ. As far as the previous IATF resolution is concerned, kutoban June 15 ang GCQ. Thereafter, it is presumed nga mo move on tag MGCQ unless there is a different
assessment of the available data. Ang ako lang wish nga we will not be lumped together with other cities pareha sa nahitabo nga GCQ ang ubang mga syudad niya and the rest of the province. Ay mura nakalimot to sila nga the province was already GCQ. So karon I think with our appeal that should spell it out very clearly nga lahi baya ning province, lahi po ng uban cities. Especially sa reporting gani of the cases. But now, si Secretary Galvez, tomorrow, si Secretary Caio Galvez, na daw siya ugma. Namay. Wala akong kutaw ga? Sa pa? Wala? Sa DepEd Gov, sa initially nga sabutan. Wa mo ko sulti igod ni Amor nga na adi ay. Karon lang mong Si Amor mo i-blame wa ko kibaw. Dali-dali ra badag duol oh. We met with DepEd ang tanan nga mga schools division superintendent and regional director. They were discussing kay August 24th baya ang opening. Unya, while the ideal would have been online, but per inventory sa mga estudyante, for example, inventaryo gyud na sa atong provincial nga division. Out of the 587,900 plus students, only 17.6% of that have access to internet or even have the gadgets, which leaves 82% nga wala gyud access. So ideal unta ang online, pero ang sa uban sad Bugos City 20% ra na ay access, mostly mga 20% ra. Mo na ang direction karon would be nga kadto ng modular nga tagaan o ilang worksheet, workbook, usa kada subject, one every week. So kung walo na ka subjects, walo na ka workbooks, in 4 weeks sa usa ka buwan 32 na ka workbooks. Ang pag-reproduce ana daan, grabe na kay cost ha. So ni kwenta sila at 120 per workbook, it will probably cost the province 2 billion pesos or 587,000 or 588,000 ka students In a year. in 1 year. So niingon ko nga we will have to find a better way. Because I was asking, for example, okay ra na kung ang estudyante tagaan mo nya na ay isuwat diha nga basahon nimo na kung reading, for example, reading comprehension, no, basahon na nimo nya na ay mga questions. But what about kinder? How are you going to teach this is letter A, this is letter B, this is letter C? You cannot teach a child who does not know how to read by just a workbook. Di ba? How can you teach a child mo ni ang blue, mo ni ang yellow, mo ni ang purple? There has to be some kind of face-to-face nga kanang instruction. Una, they're trying to pursue because they couldn't answer. I was hoping na sila tubag. How are you going to teach the basics of the alphabet? Or even ang numbers 1, 2, 3, 4, 5. Saan na ni magtudlo sa bata? Unless may go morning 1, morning 2. You cannot put that in a workbook niya. O sige, basahan na lang na. Or presume nga, ideally, ang ginikanan mo imutudlo. But in most of our Manton barangays, ang mga ginikanan, mo pa magay tudloanan. Kay, wa man itaw na maka-eskwela. Or kung naka-eskwela man, we don't know up to what extent nga pwede sila makatudlo. So, and wa po man to sila itubag. Mo to nga, please, I thought na mo itubag ana. Kay magsugod na ba sa August. They're looking at the purok system. Kinama na kada barangay. Kung hain na mga bata, nga na magyud siguro yung mga ilan na po inventaryo ron. Kay as I suggested, ang teachers nga naa anak ang purok. So there has to be some kind of face-to-face instruction labi na sa mga bata. Ngatong baski sa purok na lang. But if we continue with this restriction nga gikan 21 years old
down and below dili makagawas balay, ang mga bata di makaadto sa purok. So how are they going to learn? These are questions that I asked, which DepEd is trying to, well, at least ang atong regional ang atong are trying to look for answers. Now yung scheduled meeting na for further like na lang na-set na next meeting or ultimatum nila kanus sila dapat makatubagan. So dapat they're exploring the purok, but ang there are certain things beyond our control, because they were very enthusiastic about the purok system, especially for the children. Anyway, kung purok majutay raman na sila nga maadto dito sa purok nya, ang maestra nga naa dito ng puyo pwede makahatag sa basic instructions tanan. But then, as I said, there are things beyond our control. Kay na may ilang national directives nga dili makagawas ang mga bata. I'm just stating what is on the ground, what is really happening here. And we are hoping that policies would conform and take into consideration the needs, the situations, the predicaments of people on the ground. Ang balik ko sa Secretary Galvez na dimension ni Gov kanang say expected na ko nga parang i-relay mo sa iya Gov. Wagid ko gi-expect. Karon pa ko nahibaw nga. What's your bitaro? Or what would gibitar day ko. What would you want to Gov? What would you want to tell Secretary Galvez? Wala. Magtuog. Tuob. Especially sa MCQ Gov. No, I already directed my appeal to the IATF. Kay sila man mo final say. The regional IATF has already endorsed it. So I sent a copy again kaganina. I don't know if they took it up. I hope they took it up. There were two that promised to bring it up sa IATF, si Secretary Harry Roque and Secretary Nograles. I hope that was taken up. Pero amo ko'y feedback, so I guess wala siguro. Mag-issue si yung statement today nga they will focus on Cebu City and Cebu Province. So he was probably referring to your Oh, it can mean anything. Sa pa? Papa mo gutuma? Ha? Lagi ba? So, nindot na ito akong ending, pero sige, baraw ko anin Rosalie, oh. Ito ni Pusli. Bitaw. Ako nang hinaot, nga nalingaw mo, niining atong kapin duha ka oras, nga pakigkuyog, karong gabi una. Makausap pa, magpasalamat ko sa atong mga superstars karong gabi una. Ha? Si Mayor Teche, si Mayor San, Board Member Red, o labaw sa tanan, kaninyo, ang mga megastars, kay tungod kaninyo ni Ami. Abi man gunin ako og mangundang na ta. At tura atong panahon nga daghan kay mo nangakuan kung saan ni may tabo ana mo na mo live ko. Pero napadayon na mahinuon ni. Naparabay uban mo hangyo. Bisag wa noy COVID ko, padayon na in town ko. Baraw. Sa pagkakaroon lang, sa kanunay, ako nang hinaot nga kamo, malipayon kuyog sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Himo ang meaningful ang matag adlaw. Kauban sa pamilya, kauban sa inyong mga hinigugma, kauban sa inyong mga minahal. Basta di lang nakabit. O ayaw gyud mo kalimot nga moampo kanunay sa atong Senyor Santo Niño o sa Birhen sa Guadalupe. Hangtod sa sunod, daghan kaayong salamat. Kini ang nagmahal kaninyo, ang probinsyana, signing off.